Jesus Christ covers me and raised this dead man's life. So because of Jesus I'm alive. Every breath I breathe, author of all eternity, giver of every perfect thing, to you be the glory. Maker of heaven and of earth, no one can comprehend your worth. King over all the universe, to you be the glory. It's all because of Jesus I'm alive. It's all because the blood of Jesus Christ covers me and raised this dead man's life. It's all because of Jesus. Every summer I sing your grace. The universe cries out your praise. I'm singing freedom all my days. Now that I'm alive, it's all because of Jesus I'm alive. It's all because the blood of Jesus Christ covers me and raised this dead man's life. Yeah, it's all because of Jesus. It's all because of Jesus I'm alive. It's all because the blood of Jesus Christ covers me and raised this dead man's life. It's all because of Jesus I'm alive. I'm alive. I'm alive. It's all because of you. It's all because of you. It's all because of you. You are now listening to Shine FM. Shine FM. 95.3. Building stronger family and stronger community. Always playing the best music to your soul. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ugana. Aban ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Tayo, butag sa tanan Mahalaw ang tanan.
Bisan kalibutan, Kumusta man ang ato nga mahal sa ato na bang pasalamatan ng Ginoo sa iya nga ang magpapili pagbantay, sa iya nga pagproteksyon, sa iya nga pag-atiman, Dili tapos sa kanang nga dapit ang sa kabutagon mga Ginoo. Adlaw karon nga Biyernes, sa trono niya sa 8 na sa Marso, Exo. Ato pasalamatan ng Ginoo sa iya nga pagtagad, sa iyang pag-atiman, sa iyang pag-amuma, sa iyang pag-uban, ang may sa katapusan iya nga paghatag na usab og lain nga panahon mahanaw sa atong mga kinabuhi. Sa atong pagmata igsoon sa sayo kabutagon lain usab ni nga kinabuhi, lain usab ni ang sa gininhawa nga gihatag sa Ginoo kanato. Ang atong oras karon alas 3:51 sa kabuta. Sayo pagyud kayo mga kaigsunan ang oras sa ang ato nga programa alas 3 pa gyud nato pagagsukda mga pinaka. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ayan Makasaon, yan usab ang inyong mga ubos nga amigo, ubos nga sulugoon, ubos nga higala sa FM radio o sa kahanginan o sa media igsoon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao o sa laing mga nasod, sa tanan nga nagapanarbaho o sa tanan nga mga OFW nga to karon sa laing mga nasod mga Pilipinas. Hapit na sa ato nga sa Marso, atong imaginon mga kaigsunan pit sa 8 na karon sa Marso. Anya pila na lamang ka semana mahuman na usab ang Marso. Walay laing bayan pa ang Biblia kumpleto na. Ako ra nga adya sa volume sa ato na sounds kay kalit o kawa ang maigsoon matagpas na kasibo kalit ra kawala mga kaigsunan. Nawadayon kita. Sa pulong Salamat sa Ginoo sa ihang pag-ikuban o sa ihang pagbantay sa matag adlaw, sa matag oras, sa matag minuto kaya nga ihatag kanato igsoon sa gininhawa, sa puso, sa kondisyon. Dunay mga panahon mga igsoon, mga kaigsuonan nga ato nga panlawas pagkabirian ni mga igsoon sa usa sa amo ang kinamagulangan nga anak dunay debate gihilatan igsoon laban kayo ulo ning uli gyud sa eskwelahan gikan sa eskwelahan ning uli sa balay di na magyud kaya mga igsoon kay kapoy na biya kayo ang alawas una kining atong kondisyon kining kusog naghatag sa Ginoo maunay pinaka-importante una nga sa tanang panahon ato siyang pasalamatan. Salamat sa Ginoo sa tanang karon nga naka-open na sa inyong mga radio sa inyong mga panimalay o sa tanan karon nga amigwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao nini nga sa iyo nga kabutagon. Salamat sa Ginoo sa iyong kinabuhi Pastora Emitin Candelario from Bacoor, Cavite City. Hapit na yun panahon o niya
gamay na lamang pag-atos o sakripisyo. Sayon ko nga di yun lalim. Ibig gani sa mga requirements lamang nga inyong i-comply, dili na na sa gitawag sayon. Kahago, sakripisyo, panahon, labaw sa tanan, financial, Your word is Batik Manila, igsoon, kugwa ko kay Kuwanta, pertigo, pagkalisura. Ang kasagaran ng tao, o mawan ana o panginahanglan, nasa gitawag, kapit, patalim. to my feet. Wala nga, kung ato na siyang sabton na igsoon, kung ang tao na askawalan doon, mangita na lang magpamaagi. I have Sa bisan o sa pamaagi, basta lang paligid. I've confirmed it. Ato ba nasayran igsoon, ato ba nasabtan ang gamay sa bingan? Apan kung ikaw kung ako, Severely mahinadokon sa Ginoo, give me ang tanan ni mong ibuhat, according to your inday o haong ikan sa Ginoo. accept my offering. Parang ato karon nga pagatunan, naghiskot kini Teach me ang all kaalam nga ikan sa langit. I Kaya ang take. kaalam ikan sa langit, maghatod ka ni mong kadaugan, maghatod ni mo og kalinaw, maghatod ni mo og kalipay. Your word Maghiskot ang kaalam ikan sa langit, na ako'y kaalam ikan sa kalibutan. light unto my path. Maumanay kahimtang tinuod. Tinuod nga kahimtang igsoon, na ay kaalam ikan sa langit, na ako'y kaalam ikan sa kalibutan. My feet and O nang ato niron i-discuss, kung unsay pribilehiyo the o wicked anindot nga resulta they lay a snare nga for kaalam me, ikan sa langit. but I don't stray O from niya unsay kahimtang sitwasyon for your sa usa ka mangkialamon nga kaalam gikan sa Ginoo. Siyempre, mismo ganita gikan sa langit, gikan gyud sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norbert tayo Francis. incline my heart Gikan kayo sa Bulod Bidoy Negros Oriental. Good morning, Pastor, o God bless sa tanan. Dalay gyud ang Dios sa kanunay niya pag-atiman kan ato. Wow. your love Ato bisang pasalamat. Even si Daniel igsoon, your word wa gyud sa ilaing nga gihimo sa diha nga siya gihatag ang kaalam nga pinasay nga wa gyud sa tanang magialamon sa Babylonia. Iyang gidayeg ang Dios, iyang gipasalamatan. Wow. Mao nga sa diha nga makaangkon tanini o sa may angay na itong buhaton. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastora Emigene Candelario. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Shine FM 95.3. God bless everyone. Wow. May butag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Even sa inyong mga kawanan ya, sa mga pagpag-apply. Labi na sa nagsunod ni ini. Tingali every week doon ay mga applicant. Nagikan sa nagkalaing-laing mga topic. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Pops Dillon Mingito Garcis from Lapu-Lapu City nga nag-associate sa ato nga programa karon. Ang atong programa sa kadlaw nigsoon ang imong pulong ulang parahan sa akong mga tilo kahayag sa akong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Mag-ampo sa taig soon. Labi kabahanan o silibahon ka nga Dios. Tapos ka sa pagkain pagpasalamat Ama. Sa imong pagkabayo, pagkabuotan nga Dios maway sama ka niyo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman sa tibok na akong panimalahin. Namong tulong ka mga anak sa akong ugangan. Even sa akong wife karon nga nakaroon sa Bacoor, Cavite City. Sa ilang pagpadayon sa pag-comply sa tanan kayo ng mga requirements. Aron sila maka-flight na o Dios going to Saudi Arabia. Salamat o Dios sa mga panahon. Even sa ilang pagtugi, pagtrabaho, paningkamot aron ma-comply ang tanan nga mga papilis o ba ng imong tabang. O
gud kami arang mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw kanang. Kanalag di proteksyon ni abingi ang ilang mga kinabuhi ko Jesus. Even sa tanan akong kaisunan ini sa balok, dapit sa Pilipigan, inid by Pastora April may akap turan. O sa tanay mga kaisunan nga kanunay ng padasigon sa pagsunod sa imong mga pulong namin sa Diyos. Lapaw sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Ikaw sa mga panalangin sa ilang makinabuhi. Ikaw o Diyos nasayod kung unsa may ilang mga tinguhan. Ikaw nasayod o Diyos kung unsa mga ilang desire sa kinabuhi. Even sa tanan karon nga watch sa Facebook Live, Luzon, Visayas ang Mindanao. Even sa laing mga nasod Lord Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Dili ni kabayran bisan unsang mga butang sa kalibutan. Ang imong pagkamaayo kanamo. Salamat o Diyos, samtang kami makapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe. Paguti kini mangitagdapit ko na sa matagusan ako pagkakinapo. Mag-adop kini kadasi kalikoon. Paglaom gikan kanimo Ama. Wisdom nga gikan kanimo Lord. Kaalam nga dili ikabaylo ikatandi sa bisan unsang mga butang. Nining kalibutan na Ama. Salamat o Diyos sa peripili kay kayunan. Bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Canilardo. Uban sa ilahang mga anak, uban sa iyang wife, Ama, Pastora Russell Canilardo. Panalangini sila, nagbukas sila, suplayi sila sa bisan unsa nilang mga paghinahanglan matagpuan. Bisan pa man sa among General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasao, o ni Ma'am Aisa Makasao, uban silang mga anak. Panalangini ang matagusan nila ka mga kinabuhi na Jesus. O sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, o salamat o Diyos, nangintap na o dapit sa kabutagon ako kang bayaw ito sa imong pagkamaayon panamang. Walay hunong ang pagpasalamat, walay hunong ang pagkain, tanang himaya, dungog, nganha lagip ka nimo Ama. Even sa tanan karon nga naminaw sa FM radio manining mao natin. Salamat o Diyos, dungog, kadungganan kahimayaan, pinagi lamang sa imong bukto Ama. Personal na mo, naman luluwas ang tanan mag-inom. Amen. Salamat sa Ginoo. Once again, maayo po tatanatong tanan. Ilabi na karon nga nakasulod na sa ato nga Facebook Live. Ang atong oras igsoon alas 4:08 na sa kabon. Nato siyang pasalamatan iinigit sa 8 sa Marso. Sa lain usab nga hugna sa atong kinabuhi. So, siyempre, kada adlaw, pagkaugma kay sulahi, lain usab ang kinabuhi ng latag sa Ginoo. Daghan kay mga tao sa tibok kalibutan, di na kamata igsoon. Makamatan lamang igsoon, matinganan lamang lain ang kalibutan nga iyahang namatan. Muna ang pamilya ay igsoon, na ingon na lamang, ano wa na may gawas-gawas ng tawan. Wa na dahil may igsoon, kaya wa naman ay ginihawa. Nasalamat sa Ginoo ato ning tun-an mga kaigsuonan ang mensahe nga ato karon nga pag-aampitan ang hispit kining kaalam nga gikan sa langit. Awon sa may ato nga makuha. Siyempre may igsoon ang tao kung maninguha gani na siya adunay kaalam. Dapat nakabalo na siya o mahibalo na siya. Mahibalo na siyang daan sa iyang tinguha, sa iyang kinabuhi. Diba? Kaya kung sa imuha nga sitwasyon o kahimtang kunangandoy kas kinaadman, dapat mahibalo ka sa lintunganay o resulta ni Ana Exon. Mao nga ang tao adunay gihatagan ta o pagsabot. Diba? Mao nga sa atong pagtuon diya sa pulong sa Ginoo, nagkinahanglan guni og tinuod nga kaalam gikan sa Dios. Siyempre, asa man dahil ang Diyos nagpuyo, wa man din isyuta.
tuas sa langit naglantaw. O niya pupuyo siya sa imong kasing-kasing. Di ba? Atong basahon ang Santiago Kapitulo 3, versikulo 13 o ngadto sa 18. Last ni nga sinulat, last ni nga sa kapitulo sa 3, o niya sa sunod, ato na tas versikulo 4 sa mga Santiago. Mao nga gikumparar ang kaalam o ang mga butang niini karong pagahisgutan. Mangutan akong daan, diin may pinakalabaw, kaalam or butang. Di ba? Gamay nga illustration igsoon, unsa may imong pangandoyo, butang, kaalam. Kung maghiskot kag butang, simpre ang tao mangandoy og butang. Ang tao maigsoon, walay tao nga mangandoy sa iyang kaugalingon og direct igsoon, although kung doon na kay kaalam og doon na kay kahibalo gikan sa Ginoo, dili ka mangandoy una og butang. Unahon nimo pagpangandoy ang kaalam kaysa butang. Pero sa kalibutan igsoon lahi man mangandoy mga butang, wa man mangandoy og kaalam. Ug naa kay butang unsaon man nimo paggamit ug wa kay kaalam. Aduna bitaw pasiaw mga kaigsuonan nga usa ka alagad sa Ginoo, usa ka tawo nga nangandoy bagbutang. Yan nahitabo man mga igsuon sa iyang pagpangandoy, dili man siya kabalong mo maniho sa butang nga iyang ipangandoy. O niya kay doon naman po'y alagad sa Ginoo, dili lang nako na i-mention. Ning ingon man siya, kung mangandoy kag butang, unya dili ka kabalong mo drive. May siyempre, ning ingon siya may igsuon, unya na kay sakinan, kay dili ka kabalong mo drive. Unya minyo ka. Moabot ang panahon ang nag-drive sa imong sakinan, mo drive po sa imuhang partner. Pasitaw bang sakit? Di na misog na hinuon ang nangandoy sa butang. Hello? Mao sa kalibutan mga kaigsunan, kung mangandoy kag butang, dapat duna kay kaalam sa butang nga imong gipangandoy. Nakuha ba na to? Kaya kung mangandoy tag butang, wa tay kahibalo kung unsaon paghamit, unsaon man ang atong butang, way kapuslanan. Mao nga ang mga katawhan kaniadto sa diha nga iya gihatagan sa Ginoo kaalam, dunay pinasahi. Nasama sa upat ka mga tao diha sa Babylonia sa panahon ni Haring Nabucodonosor. Pero ato sa unahon pag saysay o pagpasa ang sinugdanan, usa tamo atos unahan. Kay dili man pud maayo maisod mo diktatas ending walay sinugdanan. Di ba? Dapat gikan yutas pagsugod hangtod kinatapusan nga diskasyon sa balaang kasulatan angay natong mahibaluan. Atong basahon ang Santiago. Kung basahon diri mga ekson. Ingon diri sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 13 o ngadto 18. Tanawar ako diri ekson. Ang kaalam nga gikan sa langit. Kung duna kaninyo'y may maalam o masinabuton, kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi. Wow! Kung imong sabton daan introduction sa ato nga mensahe na anadaan ipakita sa kinabuhi. Mao nga nag-ingon diha sa Biblia igsoon, ang pagtuo patay kung walay buhat. Faith without doing was dead. Di ba? Ato ning basahon ipadayon ato ning home run o sa exo. Ingon dire,
Kung diha kaninyo may maalam o masinabuton, maalam ba unya masinabuton? Wala po'y tao nga maalamon. Talagsa ra mga tao. Tingali doon na po'y mga tao maalamon, pero dili masinabuton. Kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi. Pinaagi sa mga maayo. Buhat, i-clarify pag-ayo igsoon. Nga inubanan sa pagpaubos. O grabe. Pagpaubos. O sa kaalam. Apan kung sa inyong kasing-kasing anaa ang hilabihang kasina. Ang kahakop, ayaw pagpakasala batok sa kamatuoran, pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. 15. Ang maong matang sa kaalam, dili langiton, kun dili kalibutanon. Unahan, dili Diyos nun, kun dili yawanon. Diin anaa ang kasina. Grabe kayo, Ikson. Anaa ang kasina, ang pagtinguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Anaa usab ang kasamo o ang tanang matang sa kadaotang buhat. Grabe. Ingon diri sa 17, apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli. That is number 1. Putli, pure. Walay sampo. May kung gani kang way sampo. Pure na. Ibin gani sa usa ka panabton. Kung puti, puti yun na siya. Wala siya talumtong bisan usa. Putli. O unya makigda ito. Wow. Matagi makigda ito. Maagaw. Mahigalaon. Maluluyon. Mahayog binuhatan. Dili usab kini pilian. O dili tigpakaarong ingnon. 18. Ang pagpugas, ang pagkamatarong mao ang bunga sa bini nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Wow. Kung ang usa ka tawo nga magialamon, duna na siya kinabuhing maagaw, makigdaiton, maluluyon, diha sa iyang kasing-kasing. Maunay tinuod nga kaalam gikan sa langit. Diba? Mao nga masabtan nimo kung ang kaalam gikan sa langit o ang kaalam dinis kalibutan. Kay kung ang kaalam atong sabton dinis kalibutan, mga garbuso ng mga tao, tighambugiro, tigpagawal, tigkinambog, o dili labaw sa tanan dili makigdaiton. Unsa lang makigdaiton, pastor? Kanabang dili mahigalaon ba? Kay maura man na magsigir man nag-ingon nga ay kinsarago na sila diha. Di ba? Matod paspasiaw maigsoon mga sulpot ra na sila. Sa to pa kanang kulungan nagpasigarbo na siya kaugalingon kay ang uban ang iyang ila siya ra o ang uban way hinungdan. Diba? Sa atong kinabuhi igsuon, giunsa nato pagkasiguro sa panahon sa paghukom sa Dios nga siguro ka na. Makasiguro lamang ang tao kung ikaw nagsubay sa balaang kasulatan. Atong usbon sa pagbasa, naawa na kung igsoon diri sa 17. Ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, putli. Sa to pa, kung doon na kay kaalam sa kalibutan, unya ang imuhang kinabuhi, dili putli, dili na kaalam gikan sa langit. Adunay mensahe si Pastor immediately lang ko unya, Pastor, kay biyahe na po mi. God bless. Salamat sa Ginoo, mag-amping lang mo unya, ampingan mo sa Ginoo sa inyong pagbiyahe. Tungod kay diha sa Maynila igsoon, dapat oras yun na. Kaya dili man pwede maigsoon kung doon na kay tuyo sa layo nga or area ug di ka mo sayo. Ang kaniadto maigsoon alas 2 pa ko nagikan ako sa Cavite going to Makati kay tagig pa man ako ang trabaho kaniadto diha sa factory sa Sanio igsoon.
mauna nga kaniadto ako na nagibalik-balik kaniadto gikan sa Makati, Baclaran sa Puti, paingon sa Bacoor, paingon pagyud sa Sulod, sa Karsadang Bago, igsoon. Kay dito pa man sa Karsadang Bago ang akong magulang kaniadto. Pero karon maigsoon tingali dili na ko kaayo kabisado, pero kanang Bacoor sayo laman kay nang dumdumon maigsoon kalagian man na sa highway igsoon. Balik ta sa ato nga mensahe. Ingon diri igsoon, tanawa ra ko nang gikan sa kaalam sa gikan sa Ginoo. Una sa tanan putli. Kung miingon ka ni kang putli, maayo kinaiya, maayong batasan, maayo binuhatan, maayo pinulungan, apil na maguna. O unya makigdaiton pa Diyon. Wow. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, Sir Bilinario Iski Florentino from Davao City, Government. Kanunay usab nagasunod nining ato nga programa. O niya naghimo usab sa mao nga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa iyang sa imuhang nga gyud nga paghago, Sir Bilinario Iski Florentino. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo tagpo sa imong panginahanglan ibin sa tibok nimong panimalay. O sa tanan karon nga naminaw sa FM radio nga sayo usab nga nagmata nini nga sayong kabuntagon. O sa tanan karon nga nagwasfit sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Tanawa ra guning kaalam gikas Ginoo igsoon. Dinis 17 mo focus ta sa ato nga i-discuss nga kaalam sa gikan sa langit. Ingon diri. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, first of all, una sa tanan, putli, that is number 1. Unya makita ito, dili lamang kay putli. Ang tinuon manggod mga igsoon, kung ang tao putli o kasing-kasing, tanawa ra gud diha sa Mateo mga kaisonan nga, bulahan katong putli o kasing-kasing kasi sila makakita sa Dios. Ako kining basahon sa Mateo. Nganuman, kay dili gyud ka putli o kasing-kasing unsao man nimo pagkakita sa Dios nga ang Dios putli man. Ayaw kung ingna nga imong kasing-kasing dili ka putli makakita ka sa Dios. Makakita ka sa pamaagis Ginoo, dili ka makakita sa pamaagis sa Dios kung ang imong kasing-kasing dili putli. Kay dili gyud na haom. Di ba? Duha ra ba gyud ang resulta sa tao sa kalibutan. Kay kung ang tao dili putli sa kasing-kasing, paingon ra magyunas kaaway nga mao si Satanas. O niya kung ang kasing-kasing sama sa kasing-kasing ni Satanas, wala ra bagyunay kalaw o ibisan sa iyang igsuo o silingan o sa tanang tao sa kalibutan. Kay si Satanas maigsuon mao ra gyunay layhan la gyud na nga kanunay makapabor. Nya kay bisag unsaon ni Satanas, di magyun siya kahimo sa Dios. Kay ang Dios maigsuon dili masalayhan og pabor-pabor. Wow. Muna sa imong kinabuhi karon, atong hinahinayon og tangtang ang kinaiya nga dunay gitawag og pabor-pabor. Unsa man ang pabor-pabor, pastor? Kana bang magpili kag tawo nga abi kay kani tawhana makatabang manis ako ang panginahanglan, ari ko diri ako nini amigahon amiguhon. Hinumdumay mga igsuon ang sikretong pamaagis sa tao sa kalibutan. Ibin gani sa imong pagtabang, tabangi ang tao nga dili angayang makatabang kanimo. Maunay sikreto. Nanuman, kinsa man day mo tabang nimo, mubalos nimo, simpre ang Dios. Wow. Maunay sikretos kinabuhi sa kalibutan. Mao gani kung dili ta makahibalo sa sikreto, diha sa pulong sa Ginoo o pamaagi sa Dios, magpatabog lang yun ang tao pangandoy sa kalibutan. Mga butang nga pangandoyon nga dili siya kahibalo sa butang nga iyang ipangandoy. Wow. Di ikaw karon sa tanan nga naminaw karon sa FM radio o sa tanan nga nag-watch sa Facebook Live, sa imong pagpangandoy sa mga butang sa kalibutan ug di ka kahibalo,
madaot paingon ra magyunas kadaot ba? Amen ba? Even gani sa bisan unsang gamay nga porsyon sa kalibutan, butang igsoon nga wa kay himagkaagan, madugta ra gyud na maigsoon. Siyempre dili man na sa gitawag og mahatagan nimo pagtagad, kay unsaon man nimo pag maayong pagtagad nga wa man kay himagkaagan. Ingon dire, balik ta magkaigsunan, putli o makigdaiton, sunod maago. Wow. Onya, may galaon. Maunay kaalam gikas Ginoo. Pero doon na kay kaalam kinaadmas kalibutan, wala kay higala, kay garbuso kaayo ka. Taas kaayo ka og pride. Usa mo na pride po, pastor? Dili ko na pride seeking. Garbo ba? Kay dili man ka mulantaw sa uban. Ang imong gilantaw, imuha nga gihuna-una, ikaw ra man gyoy taas. Magpasigarbo man ka mga igsoon, labi na sa kahimtang sa kalibutan, kay mauna man gyud mahisgutan man gyud ang gitawag og educational background. Labi na taas nga posisyon, moingon man na nga doctorate gud ko, linguistic gud ko, maayo ko mo in English, kinsa ra man na sila. Kumparar dayon. Apan ang kaalam gikan sa Ginoo, una sa tanan tanawa ra gud. Potli, onya makigdaiton, maagok, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan. Na, giklaro pag-ayo, giusi sa pag-ayo, dili usab kini, dili usab ni pilian. No, pilian. O dili tikpaka arong ingnon. Wow. Kasagaran ra bang maalamos kalibutan, tigpa ka arong ingnon. Pero ang kaalam nga gikan sa Dios, kung unsay naa, kung unsay wala, wala. Maunay kaalam nga gikas Ginoo. Ang matarong mao ang bunga sa bini nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Wow. Sa tupa, kung doon na kay kaalam sa Ginoo, naa ang kalinaw. Siyempre, naa nagutanan nimo. Maghop ka, makigdaiton ka, maluluyon ka, dili pagyud ka tigpakarang ingnon, dili pagyud ka pilian. Even gani sa kahimtang og sitwasyon nato sa kalibutan, mao nga si Apostol Paul ning ingon siya, makahimo ko sa kinabuhing dinato, makahimo sa ko kinabuhi nga pinobre. Mao nga sa bisan unsang kahimtang nato karon, wa matay insaktong pagkaon, dunay panahon nga wa sab matod pa sa taga Cebu. Dili magud sa tanang higayon magsigi kag gumba. Tanaw maragod ang tao magsigi ka og gumba. Di ba ma-high blood ang tao? Onya, moingon man pud ang usahay pasiaw maigsoon nga. Onya, magsigi tag kinamos pastor, magsigi tag kinabulan. Musamot man ang atong high blood. Kay tungod sa kaasgan, naa magoy rason bining tao. Manang dili lasab nato na mamahayan. Maong mga ingon diri mga kaigsuonan, diri sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto 14, kaalam pinaagi sa espiritu sa Dios. Kay nagisgot matag kaalam gikan sa langit, di magisgot kita kaalam sa espiritu sa Dios. Daon sa man ang Dios, pastor, ang Dios espiritu o ang espiritu magasimba kita diha sa espiritu o kamatuoran. Asa man po na mabasa, pastor, ang tao igsoon wa gunay kinatbanan pagpangutana, pero atong basahon unsa ang Dios. Atong basahon na ang Juan kapitulo 4 bersikulo 24, ako ning lantawon. Dili sab kumusugot mga kaigsuonan, yata ng mga tao imo nang memorize kay naa magoy mga alagad sa Ginoo nga kusog ka ang karbuso sab.
Nya panghinambong mga kaigsuonan nga hurot memorize ng adi ko mo to oy hoto nimo nag memorize tanang kapitulo bersikulo pila man ka bersikulo sa usa ka chapter igsuon gikan sa Genesis sabot Revelation hinambong man lamang ko na igsuon ano na yung mga alagad sa Ginoo nga ulay dala kunog hands out di madala nag-memorize nimo ng Biblia oy although na kay ma-memorize pero katurang imong gisilig mingon ganit ang gisilig magsige ra balik-balik imong mensahe di ba muna nga ang tao sa kalibutan mga eksyon magpataka ra sa biyaw-yaw kana na lamang mga eksyon nga sitwasyon at nawala ko diri sa Juan 4 versikulo 24 kay naghisgot man tag espiritu onya ang Dios espiritu man God onya ikaw ug ako magsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran o sa mapunang kamatuoran pastor di ang Biblia kasulatan kay mao man imutugan kung unsa ang espiritu nga gikan sa Dios dili lagi ta kadiskas sa balaang kasulatan ug wa ko kamo tuon sakto man gunang giingon nga magsige tag pangayo kaalam sa Ginoo nya wa po tay tuon-tuon wa po tay mo sakripisyo maghulat ra tag giya sa Holy Spirit kay mo ingon man ay nabi tay espiritu sa Ginoo o nya tapulan kaayo ta tan-awa ra gud ang tawo eksoon makakaon magugag di ka mo kugi o nya diri sa kabukiran og di ka mo lihok naa kay malungagwa oy dili ka mananom og mga utanon ug unsa diri nga kana kung maangay po diha sa imuha nga area kay namatag area igsoon nagkalain-lain man nga klase sa area nga maangay ang tanom dunay mga area maigsuon nga dili mo angay lubi dunay area diri namo igsuon mamatay ra gyud ang lubi unya dunay puy area nga mabuhi ang lubi di kun mamatay ang lubi nga sa usa ka area ayaw tamnig lubi langan lang makisige kag tanom nga mamatay ra man di kakusik-kusik malamang nas oras di ba atong basahon pa diri sa Juan kapitulo 4 bersikulo 24 ang Dios espiritu kay naghisgot man ta o ang kaalam gikan sa langit na siyempre unsa man ay nang nagpuyos langit may igsoon tarihan natong tawo dili man na mga espiritu man na mga igsoon tan-awa ra gud ang tao makakita sa Dios kung espiritu na siya siyempre kung makakita ka sa Dios espiritu na ka layhan makakita sa Ginoo pagpakamatay usa ka makakita sa Dios siyempre ang Dios espiritu dili sa man nato karon nga doon na patay lawas pagkinahanglan pa ni pagkaon mo mangani kung ang tao gi-focus sa kalibutan puro espiritu dili pa patay hello nakuha pa nato ang gamay sambingay dili pa matapatay wa pa matas langit ang atong lawas nagkinahanglan manig financial nagkinahanglan manig material simpre dapat naa ka sa duha pero wala sam ni gipasabot ng atong lawas maura po ni kanunay atimanon unya ang atong espirituhanong bahin way klaro hello ato ning basahon ang 4 bersikulo 24 tan-awa lang ko diri ang Dios espiritu unya simpre kinsa man day ang magsisimba di ang espiritu o sa kamatuoran mao kita nagsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran nganong pinaagi man sa espiritu o kamatuoran kay ang kamatuoran mao ni mutug-an nimo sa tinud-anay nga pagpangalagad sa Dios wow kay kung walay Biblia mo igsuon di gud ka kakuha sa pamaagi sa Dios mao nga ang tao sa kalibutan kung dili himasag kasulatan walay insaktong paruganan walay insaktong pundasyon kay iya ramang kaugalingon mo ay maghari ang tinawhanon nga kaalam klaro dili
bisig dili pa mo moingon nga dili klaro gyud na kung basihan ato ang kasulatan. Gawa man ta nag-iskot pinaagi sa gawas, naaman ta sa sulod pinaagi sa kasulatan. Exon anawar ako diri sa 4:24 bersikulo kapitulo 4 bersikulo 24. Dingon diri sa Juan, ang Dios Espiritu. Wala ko nag-ingon ang Biblia ang Dios dili Espiritu. Di ba dili nato ni Osboning definition ani og discussion dinhi sa Biblia. Ang Dios Espiritu og katong magsimba. Natanawa ra gon. Katong magsimba kaniya kinahanglan. That is kinahanglan. Na kinahanglan ba maigsoon? Ang tao gani adunay panginahanglan, iharabag yun ng buhaton kay nanginahanglan siya. Usahay gani ang tao, mangawat na lamang kay nagkinahanglan. Usahay ang tao mo patay na lamang tao kay nagkinahanglan. Usahay ang tao mo kapit patalim kay nagkinahanglan. Pinaagi sa panginahanglan, pwedeng taligdan ang iyang kaugaling ng kaakuhan. Nahurago na. Ningon diri. Kinahanglang musimba diha sa espiritu o kamatuoran. Sa to pa, kung wala ko'y kamatuoran, unsaon man nimo pagkahibalo sa espiritu o kaalam gikan sa Ginoo. Mao nga ang pagtuon sa balaang kasulatan, dili pwede o imaginon lang nimo. Wa kay paghago, wa kay pagsakripisyo. Magkanga-kanga ka igsuon oy. Sulay lang kung anas eskwelahan kana mga moripon. Mabalaan man nimong way tuntuon. Siyempre igsuon ikaw magtutudlo, kabalo na kasi imong mga estudyante nagtuon banig dili. Kunya karon may igsuon. Tanang answer na ara mas Google. Mabalaan man na nimo kay ang definition may igsuon tanang answer mabalaan man na nimo. Kay maura man sa Google. Hello, nakuha na to igsuon. Mao nga diri sa unang Korinto ato ning basahon kapitulo 2 bersikulo 14 bersikulo 12 ngadto 14 kaalam nga gikan pinaagi sa espiritu sa Dios. Sa to pa kun imong ang sabton naapod ay kaalam nga dili pinaagi sa espiritu sa Dios. Mao ra man na si Satanas ug ang Dios, impierno o langit. Pero pasultion ang tao sa kalibutan, walay mo pilig impierno o B. Bisag kinsa man mga tao sa kalibutan nga moingon nga adto ko impierno, wala oy. Muangkon gina even gani sa kalibutan, muangkon gani na nga Kristohanon. Pay dili ka muangkon nga dili Kristohanon. Nga di gyud ka tinuod Kristohanon kaysa muangkon kang kulo Kristohanon yang batas sa kinaya dili Kristohanon. Tanawa ra gud ang kaalam gikan sa Ginoo sa atong gibasa. O nasa tanan putli, maagho, makiigdaiton. O unyag wala na nato kinsa may maulawan ang nag-angkon nga Kristohanon o katong nagkinabuhi gyud. Mas maayo pag aning dili ka mo angkong Kristohanon unya nagkinabuhi ka sa haom sa balaang kasulatan isip nga Kristohanon. Nakuha na to igsuon. Mas marang-arang pa mo ingon ko, mas marang-arang pa. Kanang marang-arang pa dili pa na kompleto kay marang-arang pa man. Kaysa mo angkon ka Kristohanon imong batasan pati kayo. Kinaiya nimo pati kayo. Dili ka makita ito. Tanawa gud ang atong gibasa. Mao nga kung dili ka himasa sa Biblia, unsaon man nimo pagkahibalo sa kamatuoran nga gikan sa Dios, sa kaalam nga gikan sa Dios. Ato ning basahon ang unang Korinto kapitulo 2. Naamoy Biblia diha mga igsoon. Munang dili ko mutuo igsoon nga mga alagad sa Ginoo wala kay gihanay. Inaamagoy mga alagad sa Ginoo nga magpasigar mo sa di ko mutuo na hurot ninyo memorize ng bersikulo oy. Di ko mutuo maigsoon sa usa lamang ninyo kapag litok nga moingon mo anak. Kaya naamagoy mga alagad sa Ginoo pagpasigar ko.
ayaw. Mao nga nag-ingon ang Biblia, kung oo, oo, kung ayaw, ayaw. Mao nga sa atong kilabuhi, kita na po'y mabuking unya sa atong mga pinulungan, kung dili na to ni mahimo. Kay mag-una man ang istorya, wala ang buhat. Marang arang pagani, kung imong gibuhat una, usa ang istorya. Parehara nas giingon nga, nagpugas og sili, nag-compute nas abot, wa pagani na pugas, nag-compute nas abot. Wa pagani kakabalo, mamunga ba na, muturog ba na? Nagkuha na to igsoon. Mao nga ang pagtuon sa balang kasulatan, dili ni matawag damgo-damguhon lang, imaginon lang. Dapat mo sakripisyo ka, muhago ka, mubasa ka, aron pinaagi sa imong pagwali, naghapom kayo diha sa pulong sa Ginoo. Kanang mga katawhan gani nga mga genius na pamagani giya. At tanawa ra ko dire may igsoon dinhi sa unang Korinto kapitulo 2. Kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto 14. Ato ning pasahon igsoon. Niingon dire sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto 14. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na. Introduction pa lamang mga igsoon, kung dawato nato ang espiritu sa kalibutan, naon sa may maghari nimo di espiritu hanos kalibutan, espiritu sa kalibutan, kung sa may kalihukan sa kalibutan, di ba? Niingon diri, wala nato dawata. Sa to pa, kung imong gidawat ang espiritu sa kalibutan, ang imong kinaiya sama sa kalibutan. Pero kung muangkon ka nga Kristohanon ka, pero ang imong gidawat nga espiritu dili day espiritu sa Dios, kung dili ang imong gidawat espiritu sa kalibutan, sukwahi yun ang imong batasan. Hala, masakpan biya ang tao igsoon bisag kung saan pagdipinsa. Ato ning basahon pagpadayon ngadto Minis 14. Wala nato dawata ang espiritu nga gipadala sa Dios adin sa kalibutan, kundi ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Wow! Sa diha di ay nga imong gidawat ang espiritu sa Dios, imong mahibal-an ang pamaagi nga gikan sa Dios, dili pamaagi sa kalibutan. Nakuha na to igsoon. Ato ning Osborne pagbasa, ato gining masimasihog pagayo. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na. Kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibawan ang tanan. Wow! Ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Wala nag-ingon ang Biblia nga gipabayran sa Dios kanato, kundili gihatag sa Dios para nimo o para nato. Ingon ang 13, busa sa iyon pagsaysay, ingon is, busa sa atong pagsaysay sa espirituhanong nga mga kamatuoran alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios. Wow! Sa to pa, kung imo ning sabton, kung dili ka kabaton sa espiritu sa Dios, unsaon man nimo pag-justify ang pamaagi sa Dios? Di ba magtumo-tumo lang ka? Muingon lang ka nga, ay mauni. Pero basaha ang Biblia, maumagani sayon sabton ang tao mo angkon sa Kristohanon. Ako, sister, muingon ko igsoon nga, ang tao ikaw ug ako libre biya nga mo angkon. Walay mo angkon sa kalibutan nga muingon nga ako uyawan-on ko. Kisa may muduol nimo. Kabalo na gud ang tao nga niingon ka ayawan-on biya ko. Akin say pasamang-samang nimo og duol oy. Nakabalo na gud ang tao unsay kinabuhi ni Satanas.
Mao nga si Satanas magpaka-Diyos siya aron malansis or malimbungan niya ang tao. Siyempre nagpaka-Diyos siya. Mao maganis kalibutan, daghan kayo mga tao nga mauwat sa mga taong nagpaka-Kristohanon. Pero mabalaan nimo ang taong tinuod siyang Kristohanon sa iyang kinaiya, sa iyang batasan, sa iyang nilihukan. Sa nilihukan na lamang mga igsoon, dili kita kabal, di kita mabahibalan yung tinuod ba taong dili ng Kristohanon. Sulod sa simbahan na lamang, bisag binistihan, nag-sure. Nagsulot umubo, nagpakitas pusod. Unsao man nato na igsoon sa atong kinabuhi. Bisag yano lang nato na pagsabot. Unsa may pagtuon nato sa simbahan. Ordinary tabuan. Ordinary nga alatuan. Ibin gani sa pagrespeto sa lugar nga imong gipatulgan. Diya na nimo mahibalan kung tinuod kang Kristohan o dili atubangan sa Dios. Nagdepende sa lugar nga angay nimong puntahan. Nakuha na to igsoon. Munang daghan kay mga tao sa kalibutan bisag unsaon. Kay ikaw ug ako makahimo magmuangkon lang Kristohanon at tibangan sa tao apat dili Kristohanon at tubangan sa Dios. Tanawa lang ko ning espiritu gikan sa Dios. Ingon dire sa mao nga 12, ibalik na ko sa 12 hangtod menis 14. Wala na to dawata ang espiritu ni ining kalibutan kundi ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibawan ang tanan nga gihatag kanato sa Dios. Kung wala kay espiritu nga gikan sa Dios, unsaon manimo kahibalo, pagkahibalo sa tanan nga gihatag sa Dios. Dili gyud ta kahibalo mo gamit. Mao magani kung kasaligan kas mga butang nga gagmay, kasaligan kas dagkong mga butang. Lisod bang sabto? Or bisan pa man sa atong kinabuhi igsoon makasabot na taan ang pulunga. Sa imong kinabuhi karon mosalig ka sa usa ka tawo ibig sa imong igsoon o sa imong higala nga dili kasaligan sa butang nga imong gipial niya. Muhatag papagaha ka o sunod o dili naman kalayang muhatag kay ngano man moingon man ka nga awa magani nimo ang pingin ng akong gihatag na amagoy rason usab sa tawo nga dili na ka magbuot imo na maghihatag. Wa ko kay dalagan mo ingon man nga mo na naghihatag nya magbuot ka. Pero diha sab nimo mahibalan dili na puna nimo hatagan pag-usap ngano man hatagan na nimo imo abusaran na madya ko na. Hello. Huwag kapuslanan. Muna ang tanang butang madugta, mas kalibutan, pero nagdipindi sa paggamit nini. Sulay ko no imong kinabuhi, ayaw nag-apingi. Abusari na, isulo nagbisyo, inom, sugal, bisag unsa. Diba, dunay panahon maikson, ibin ang imong kinabuhi, dali makutlo sa kalibutan, kay makakita kang dinunggabay sa bailihan, patay magyud ka. Diba? Ingon diri sa 13, busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios. Wow! Ang pagsaysay sa kamatuoran, alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios. Kay kung ang tao nga dili makabaton sa espiritu sa Dios, dili man na mo tuo. Muingon man ang ay binutbot na oy. Muingon lainan hilasan man na igsoon ngano man dili man siya makasabot. Tanawa na gud pinaagi gani sa panagsimba. Lainan ang kalibutan nga maminaw sa mga Kristohanon nga mosimba kay muingon man
lain naman na sila diha, hudugay ng inampo ay maghilakay man, magdangoy-ngoy man. Kay wala man sila kasabot sa gitawag pamaagi sa Espiritu sa Dios. Hello. Pero ikaw nga nakabaton di ini, dapat tinuod ko kang nakabaton ini. Dili ba kitawag po tigpakarong ingnon? Muratag si Coco Martin ana igsuon. Dili mata aktor. Ang kaluwasan dili madalag inartista. Dili madalag salida. Nga ang tanang tao sa kalibutan nga naglantaw sa salida giuwatra. Itawag maganin na siya aktor, artista. Hello. Kaya naa may mga Kristohanon nga murag aktor sa, murag kong artista. Sulod sa simbahan, Kristohanon. Pagkaugma, dili Kristohanon. Muna yung mga aktor o artista. Busa atong, niingon diri sa 13, busa sa atong pagsaysay sa Espirituhanon nga mga kamatuoran. Sa pagsaysay nimo sa Espirituhanong kamatuoran, alang ni atong nakabaton sa Espiritu o sa Dios. Wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao. Klaro kayo. Sa atong pagtudlo diha sa Espiritu, hanong mga butang, wala ta magtudlo gingagikutlo sa ikaalam gikan sa tao. Mao nga kung imo nang sabton, daghan kay mga taong magwawali sa pulong sa Ginoo nga wa gani kataak og grade 1. Wala kataak og grade 4 or wala kahuman og grade 6. Sulay ko ninyo igsuon, kung makahuman ang usa ka tawo og degree holder, that is professional. Even linguistic, awalihan na, kabalo ba na igsuon? Diba di na kabawo, matos pas taga Cebu. Di na kabawo. Even gani pag-ampo, even engineer o unsa pa diha, dili na mo ampo oy. Muingon man na ako'y kaugalingong inampuan. Maulaw na oy. Handog nang masayop nga naman doon na sa inampuan nga memorize. Ya daghang aminaw og anas publiko mingon, masayop ko niya ako, bisa gani sa ano niya sa tuldok. Handog na oy. Gadipinsa ng baulawan. Sigurista magud ang tao. Hello. Natanawa ra ko diri o. Kaalam sa tao kundili sa mga pulong nga gitudlo sa Espiritu sa Dios. Mao nga ang mga katawhan kaniadto nga gigamit sa Ginoo, nag-agad sila sa desisyon sa Dios. Ingon diri sa 14. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Klaro dili. Ang wala makadawat sa Espiritu sa Dios, i-clarify nga dili pod makadawat sa gasa nga gikan sa Dios. Siyempre, alang-alang piyalan sa Dios nga dili masya angayan, dili masya takos. Tingali makahimos, pwede siyang muangkon nga doon ay Espiritu, pero mahibalaan niya, mahibalaan sa tao kung kana Espiritu bagayod sa Dios. O nang diskusyon sa atong gibasa sa Santiago, ang kaalam nga gikas Ginoo una sa tanan putli, makigdaiton, maago, maayong batasan, dili tigpakarong ingnon. Kung ikaw Kristohano tigpakarong ingnon ka, so may atong isultian na. Diba? Mao nga si Jesus o ang mga magpapanday sa balaod, kanunay gibitig ni Jesus. Pero ang mga pagpapanday sa balaod, kanunay po nagbitig ni Jesus. Pero si Jesus gibantayadaan ang rason sa mga parasiyo, mga sedusyon ni atong panahon na. Tanaw na ko si Jesus, gagmay ng diskusyon, ingon siya, ala sige, buhata ang ilang gibuhat. Lakaw, buhata, o sama sa ilang gibuhat. Diba?
Mao nga sa atong kalibutan, igsoon dinis kalibutan, pagka naghanag ay pasakaili sa kalibutan ng pamaagi aron ikaw o ako mabiktima. Pero kung magbasa kag Biblia, di magyud ka mabiktima man. Ingon diri sa 14, ingon diri. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot. Perting klaro ha. Dili gayud siya makasabot. Niini og binuang kini alang kaniya kay kini matugad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Grabe. Dili na siya muila og linguistic ka pa, doctorate ka pa. Onya wala kagiyahi o gasahi sa Espiritu sa Dios kay binuang manapara nila. Mao nga ikaw Kristohanon makadungog kag mga sugilanon sa palibot nga hilasan ang mga kalibutanon sa pagsimbas mga Kristohanon, ayaw kaguuloy. Kay mismo ang Biblia binuang manipara nila. O niyang mag-uol ka, nagpasabot, nagpaapikto kas kalibutan. Diba? Kung mag-uol ka, mga igsoon mo ingon ka, mao magunay ilang giingon pastor. Naapil po kong kaluya hinuon. Di may imuhang paminawon. Kanang mga tao walang hibakaagan sa Biblia. Kung ikaw nagbasag Biblia. Hello. Nanong mutuo matas kalibutan nga wala man na hibakaagan. Kay dili magyud na sila mutuo. Mao mangani kun ang tao kulang kahibalo, patabog ra na sa iyang kaugalingon ka wala na nagbasis pamaagi sa Dios. Pwede ra manggod ang tao magtumutumo sa iyang kaugalingon, mga estimate ra ba? Mo manganing daghan kay pagtulunan sa kalibutan, mga tinumutumo nga pagtulunan. Kay unsay makita sa palibot himuong Dios. Gitugahan manggod ko. Natanawa ra ko na. Muangkon pagani ng ubang mga Kristohanon, apostol man ko. Ako mo'y pinili. Kung dili mo mag-agi na ako, di yun mo makaatog langit na unsa man aroy nahitabo inoon. Dili man nato na iminso no kinsa ng mga tao nga ilados tibos kalibutan. Ang tinuon nga na Espiritu sa Dios, una sa tanan maagom, maayong kinaya, maayong batasan, dili tigpakaarong ingnon. Kung unsay naana kung wala iwa matod basta kasibo igsoon. Ingon diri mga kaigsoonan sa Kolosas, Kolosas kapitulo 3 bersikulo 16. Papuy-o nato ang Espiritu diya sa atong mga kasing-kasing maigsoon ang mga bahandiadong mensahe. Kay kung dili gani nato papuy-on sa itong kasing-kasing ang mga bahandiadong nga mensahe, ang mensahe sa palibot maunay maghari nato o niya maunay makapaluya sa atong pagpanalangin. Apiktahan man ka igsoon. Anong naapiktahan man ka? Kay kulang magagpundasyon. Anong mutuo makas palibot? Kay kulang magagbasa Biblia. Diba? Ang imong paminawon katumang maayong mo discuss, maingon man ang ay kato maayong mo discuss kay nag-school man to, ka-schooling man to. Oh. Nakahon man to og San Martin. Og unsang university maigsoon sa Ateneo, unsa pa diya De La Salle. Di ang mga tao maigsoon, maingon ala, mo na tinuod kay naka-school ko nag taas nga university. Ilado bina Santo Tomas. O niya adunay magwali nga wala itahon ka human bisa grade 1 o grade 6 o unsa pa diha. Dili paminawon kay ingnon nga ay wala na oy. Huyang nang patukuranana kay dila wala na magsandig og insaktong pundasyon. Sa tubang imong pagpangalagan ay imong kalawasan na ara diya sa imong pundo. Na ara diya sa imong organisasyon.
Mao mga ni daghan kay mga tao nga na nagsimba nga maluya. Kay gilantaw ra si sister, si brother, si pastora, si pastor. Wala maglantaw sa tinuod nga tag-iya sa atong kinabuhi nga mao ang Dios. Hello, ato ning basahon ang Kolosas. Kolosas kapitulo 3, versikulo 16. Na may Biblia diha. Ato ning basahon ang Kolosas kapitulo 3, versikulo 16. Ingon diri igsoon. Ingon ang 16. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandiadong mensahe ni Kristo. Kinsa di si Kristo? Unsa di ang Dios? Espiritu. Asa man siya mo puyo? Imo kasing-kasing. Sa tumpa, kung ang Espiritu na sa imong kasing-kasing, naa ang bahandiadong mensahe. Diba? Maumangani ang taong dunay Holy Spirit sa iya kasing-kasing. Maayo sa binuhatan, putli, maayo kinaiya. Pero kung wala gani, magpuyo ang bandihaadong bahandiadon nga mensahe sa kasing-kasing sa tao, pwede lang mo angkon ang taong Kristohano. Di ko makikdebate anak. Tanawa lang ko sa kalibutan. Nabay tao nga moingon nga moadto kog impierno, pastor. Naa tingali, murag pasiaw lamang na. Pero adto ka sa tinud-anay moingon gud, ay di ko mopuyog impierno, oy kat init ana. Pero kanang uban moingon lang yun nga, ay bahalag ma-impierno, total daghan bitaw ta. Natanawa ra ba? Mangangin. Dili gustong siyara. Mao nga niingon diri maigsoon sa 16, tanawa ra ko diri sa 16. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pag tinudloay, pag hinigugmaay, kamo uban ang tanang kaalam. Wow! Pag hinigugmaay, pag tinudloay, mao gani ang taos kalibutan og dili magpatudlo bisag Kristohanon pa na, dili na tinuod nga Kristohanon. Labi nang dili maminaw sa pagtudlo. Adunay mensahe si Brother Napoleon Romano Dinglasa, amin agri ako pas. Igsoon, diya nimo masayran ang garbo manggod sa tao. Dili na siya gipasabot nga bisag unsa pay imong propesyon sa kalibutan, dili na ka maminaw sa ubang tao nga nahibalo nga wala nimo kahibalo Correct dili? Imposible igsuon bisag unsa pagkakatinyo sa kalibutan. Kung wala ka kahibalo sa usa ka trabaho, ayaw kung ina kahibalo ka. Namakag na ka. Bisag wa ka kahibalo, moingon jud ka kahibalo ka, kay arong inom ka bright. Arong dili jud ka malakanse sa imong giatubangan nga walay iniskwelahan. Hello, bato-bato sa langit, ang matamaan, wag sanang magalit. Kay tinuod man yun na. Kay kung ang trabaho nga wag yun ka nakatunan, bisag unsaon pa na nimong in-English o di yun ka kabalo, di yun na mo andar. Mumangani ang isyu magkaisunan sa dagkong university. Kabahin sa teknology maigsuon mo ingon man, ay di man na kabalo mo in English. In English ko nang sakyanan o muandar ba na? In English nang diha sa braking system. Mukagat ba na inigdulhok sa imong sakyanan? Kasakto ka grammar igsuon. Wala oy. Dapat sa atong kinabuhi, haom diyas Biblia ang atong pagpangalagan. Usa na siya kasambingay o ilustrasyon sa kinabuhi nga dapat ikaw ug ako matagutlog sa kinabuhi. Mumagani dunay minsay sa awit, matagutlog sa orasan nagdalag kahulugan. Mao nga sa kalibutan sobrang kumpiyansa kay maulagi kay maayo paglawas karon pagkaugma.
Kisa may nasayon sa imong kinabuhi. Ingon gani kang nasayon ko, pastor, ugma mamatay ko. Magsiguro man yung ka magkakaigsunan ko sa Ginoo ug manginulsol kasi mo sala. Yan na kay gihimong sala atubangan sa Ginoo. Kay mo ingon man kaala ugma mamatay na ra ko. Mao nga naghagit ang Biblia sa tanang panahon ayaw kumpiyansa. Kay wa ka masayon ug ikaw ug ako even sa pagbalik ni Jesus walay nasayon even ang mga manulundag. Kinsa may gatukan anak di ang Biblia. Ingon diri mga kaigsuonan sa Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 1. Magmaalamon ang maalamon nasayon sa matuod nga kahulugan. At ang awar ako na. Ang maalamon o ang maalam nasayod na sa tinuod nga kahulugan. Pananglitan. Aritas gitawag nga gamay nga ilustrasyon, arikas construction. Aritas construction lang kay mao man kasagaran yon. Mga apply kag mason. Unya dili ka kabalong muhagis anang overhead. O sa may mahitabo nimo, mapuno rag siminto ng imong mata. Mapuno rag siminto ng imong ulo kay kanang paghagis naman pag-ana. Wa man ka kahibalo. Pero ang nakahibalo ana, simple lang na kaayo. Tanawa ra ng tao nga moingon nga mga play carpenter. Di nakabalong muli awo. Di nakabalong mubasa unsa ng mga guhit diha. Nabi na mga inches. Mga sentimetro maigsoon unsa pa na diha mga guhit-guhit 1 point, 2 points 316 nanyag di ka kabalo mo basa anang imakibat ng imuhang gitrabaho nga balay labi nag-ari sa kahoy. Nanyag wa kay pamaagi ana di iniktaon nimo kay dili naman na nimo masumpayan unsa may mahitabo sa imuhang gitrabaho di ikaw mag-ilis ana nasa o man na igsoon. Mao nga dinhi sa Ecclesiastes ni ingon diri ako ning pasahon be. Kinaamay tao mga igsoon nga magpa-askip lang dili lang uta magpakauri ning man. Manang magprangkahanay ta igsoon kana magtinud-anay ta. Di makakasala ra ta ana igsoon. At tanawa ra ko diri sa 8. Oh. Maalamon lamang ang nasayon sa matuod nga kahulugan sa mga butang. Be, unya og wa kay kaalam sa matuod nga mga butang unsao man nimo pag-amit. Mangandoy kag raptor, mangandoy kag sakyanan, di ka kabalong mo ayo. Wa sab kay financial at tingali dato ka kayo. Di mo ingon baka ay kadaghabi ka niko oy. Kana og dato ka tinuora. Og dato lang. Di agop-opan imong sakyanan. Mao nga gidiscuss diri sa Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 1, maalamon lamang ang nasayon sa matuon nga kahulugan sa mga butang, ang kaalam mag-aghat kaniya sa pagpahiyom. Wow! Tanawa ra gud ng tinud-anay nga mga Kristohano. Bisag na as problema magpahiyom mo lang yun. Bisag na as kabugat, pahiyom mo lang yun alang-alang. Kay mo ingon gud ta mga kaigsoon na pagproblemaha ang problema sa iyang kaugalingong problema. Kay kung ang tao maigsoon magsigig problema, bisag walay problema, mangitag problema. O dawa na gud. Ingon diri ang kaalam makaaghat kaniya sa pagpahiyom, ang muwagtang sa iyang pagkamukot. Wow! Beon sa man na mga igsoon, linguistic ka, garbuso kayo ka, hambog kayo ka, di magsigi kag buko. Dili ka layang mo katawa, labi na paglantaw ni mong silingan sa imong sikitaw. Kaniba man ni iniskulahan di na ako nitag doon. Yan na kay barkada panahon sa imong panginahanglan, mutabang kahana nimo. Mutabang kahana nimo. Imo nang inilisan.
Ito nga kay professional ka, dili oy. Muingon man na mention ay kisay mo tabang anang kabuktok ra ng nawong hadlok ayo. Hadlok ta na. Kabukat lamang ng nawo. Sa man na igsoon. Ang tinuod nga maalamon igsoon. Wow. Podli. Ato ning ibalik dito sa ato nga ibasa sa Santiago be. Tanawa ra gud diri sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 17. Oh, giklaro bini kaayo diri oh. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, na ako di kaalam gikan sa yuta. Siyempre dunay yuta, dunay po'y langit, dunay kalibutan. Oh, niingon diri gikan sa langit. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, first of all. Mura nagapadalag sulat, first of all, I would like to explain. Introduction na iso, doon na first of all. Wow. Pagpanami, mas introduction sa imong mensahe sa mo man kasagaran sa unang magpadalag love letter sa ihang uyab. Siyempre, may so, kaya maang nag-agi bitag kabatanon. Nya na doon natin in English ginagmay. Muingon na, first of all, I would like. Introduction ra ang in English, pag abot binisaya ang Tagalog. Gawa na may ikasumpay, I would like ra. Una sa tanan, niingon diri, ang kaalam magikan sa langit, una sa tanan, bodli. Wow! Bodli. Unang mangutana, tas atong kaugalingon ron, bodli ka na or dili? Ana ra mo na. Bodli, ug unya makigdaiton, kani makigdaiton, mo ni bugat. Kaya kayong magialamos sa kalibutan. Nakahuman og dilasal, nakahuman og unsa pa diya, Ateneo. Takong university, pero pertig bukto ka, pertig karbuha. Kay mo ingon man doctorate ko, linguistic ko, maigog ko grammar. Maunay kaalam sa kalibutan, mga garboso, mga hambugiro. Dili makigdaiton. Maagho unsa di ay ang kaalam gikan sa Ginoo. Oh, ningon diri. Apan ang kaalam magikan sa langit, una sa tanan putli, unya makigdaiton. Maagho may kalaon. Namakon sa mga igsoon. Maalamon kas kalibutan wa kay higala usao man. Dili man sa tanang panahon maigsoon kwartahan ka. Tanawa lagot ang mga tao kaniadto nga kapos sila karon. Kaniadto karon piti nang natuwa. Doon na po'y mga tao nga gikat sa kakapos na dato magargarpo na wa na silingan kay nagarpo man. Pay wala na dato. Pay walay na human. Diba? Putli ukonya makigdaiton, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan. Grabe. Dili usab kini pilian. Nausao man na igsoon. Dili usab ni pilian o dili tigpaka arong ignon. Kasagaran ba mga igsoon na kaalam sa kalibutan tigpaka arong ignon oy. Atong basahon ang Kolosas mga igsoon. Balik tas Kolosas. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 16. Papuya sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Oh. Pag tinudloay o pag hinagugmaay kamo uban sa tanang kaala. Pag tinudloay, maugani ang tao dili patudlo kay magpaasip nga insakto bisag di na madalang taas lang ko oy. Dili na madala og taas nga posisyon. Ginarbo na lamang na mga igsoon na dili mo dawat og suggestion bisag sayo. Ingon diri igsoon, pag-awit kamog mga salmo ug mga balaang mga alawiton ug awitin ninyo ang Dios uban ang pagpasalamat diha sa inyuhang mga kasing-kasing. Mag-awit ug mga salmo
o pagpasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Grabe. Ingon diri sa unang mga hari, mga igsoon, ang Dios mo'y naghatag sa kaalam kang Solomon. Kinsa man ang Dios, may tag-iyas kalibutan. Tan-awa ra kun mga igsoon, unang giha pangayo ni King Solomon, kaalam nga gikan sa Dios. Mao ang Dios naghatag kang Solomon og kaalam. Tan-awa dis unang hari. Unang hari, kapitulo 4, versikulo 29. Naamoy Biblia, unang hari. Ato ning basahon. Unang di ta magwali mga igsoon o may Biblia. Kanang uban mga igsoon, maingon nga. Kanang uban, nagsalig raghan out. Nagsalig rag Biblia. O sao man nimo pagkabalog wala pa'y Biblia? Nanawa ragon. Munang dilita nga yung magpasigarbo oy. Ganon nakahibalo man ka? Gawa pa kay basa-basa. Asa man ay imong giwali kuwaa. Pag hinambong mo lamang ko na igsoon. Mao nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, dapat haom ang kanang tinuod ba dili ta magpakaurong ingnon nara ba diri. Dili tigpakaarong ingnon ang kaalam nga gikan sa langit. Arong ingnon gitang kahibalo. Ya dili kahibalo. Ingon diri sa unang hari kapitulo 4 bersikulo 29. Unang lisod kaayo igsoon. Ingon ang unang hari. Unang hari igsoon. Kapitulo 2, kapitulo 4, versikulo 29. Ingon diri sa kapitulo 2, kapitulo 24, versikulo 29. Si Solomon, gihatagan sa Dios og kaalam. Si Solomon igsoon gihatagan sa kaalam. Diya sa Biblia igsoon walay nakahimo sa kaalam kang Solomon. Kinsa may pinakadatos kalibutan, kinsa may nakapangasawag 700 ka mga asawa. Anong nahitabo pa to ni King Solomon tungod sa iyang kaalam nga gikan sa Dios. Maingon diri oh. Si Solomon gihatagan sa Dios og kaalam og panabot nga dili masuko. Na ang kaalam nga gihatag sa Dios ngadto kang Solomon dili mamisyor. Ang sama na mamisyor pod pastor, dili masukot og tekmisyor. Dili masukot og meter tape. Dili masukot og by kilometer, by miles. Way kinutbanan. Maunay kaalam nga gikan sa Dios nga gihatag ngadto kang Solomon. Pero si Solomon may gihatagan ato, dili man ikaw, dili man ako. Mao nga watay rason mga kaigsuonan nga magpasigarbo ta nga atong i-level ang atong kaalam kang Solomon. Wa magani tay usa ka bisag usa ka dakong chapel. Nganong nadato man to si Solomon, di tungod sa kaalam man to sa Ginoo. Bisan dato na siyang daan, pero kay nakita sa Ginoo, wa siya nakinahanglas mga butang muna kung ang tao mangandoy mga butang di kabalo kung mugamit. Nausa umapuna. Di tayo na igsoon. Ingon diri sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 24. Ang usa ka tawo manggialamon ato ning ikumparar. Kaya naghiskot manggutag kaalam, di kaalam atong idiskas. Unsa may kahimtang sa tao nga manggialamon. Usa ni siya kasambingay magkaigsunan sa tao nga nagtukod og balay. Besulay kuno mo ato sa ning dili sa nato ni idiskas. Sa inyong mga panghuna-una karon, pagtukod ninyo balay, unya gi-illustrate diri may suod nga ang manggialamon nga nagtukod diya sa bato. Unya ang usa ka tawo nga nagtukod diya sa balas, unsa may likod, balas o bato? Kanang balas pwede ra man ang makoy-koy nimo kamot.
O nya ka ng bato igsoon, makuy-kuy na nimo kamot. Wala pa ganina to gibasa ang mao nga kapitulo bersikulo. Kung ikaw ug ako aduna nay kahibalo sa Biblia, abli kanunay ang imong kasing-kasing una-unang sa labutan pagsabot sa pulong sa Ginoo. Pero kung wala gani igsoon, bisag unsaon pa na, ingnon man nimo nga hasta ang bato murarag balas. Oh. Adunay mensahe si Brother Napoleon Romano de Glasa, binuang ng dili magbasa og Biblia. Kung magwali pas dili gyud ko maminaw na ng mga pastor niya, kay si Kristo gani hindi nagsalita ng kanyang sariling mga pulong. Tinuod ko na, saludo ko ana. Naman ko'y mga taong magwawaling hambog kaayo. Ibin sa media maigsoon, sige padungog-dungog mga kaigsunan nga, ay kining ubang pastor gasalig raghanaot. Na kung sao man yung pagama o gahanaot o walay Biblia be, sa to pagkanay mong giwali, sayo na po nang ibalik. Asa man kuhaan ang imong kahibalo, di nagbasa kag Biblia, ayaw ipasigarbo mga kaigsunan nga. Ayaw padungog-dungog diha sa media mga kaigsunan nga kanyang ubang mga pastor nagsalig og Biblia, nagsalig og hanaot, usa mo wali. Saludo ko ana, Brother Napoleon Romano de Glasa. Kaysa pinulungan lamang sa tao, sa topa na memorize ni mo gikag Genesis abot Revelation. Siguro makaingon ang tao nga ni ana, pwede na kagwalay hulan out pag sige ra kag kapitulo 1. Sige ra kag balik-balik sa imong wali. Hello. Oh, si Kristo gani hindi nagsalita ng kanyang sariling mga ulong. Tinuod maguna. Kundi ulong kayo nga gikan sa amang Dios. Igsuon sa atong kinabuhi dapat kabalutan mo sabot. Ato ning basahon Mateo. Ilustrasyon maigsuon sa usa ka tawo nga magialam. Ingon diri igsoon. Munang usahay dili biya sayo. Dili biya sa lalim. Kadunay mga tao, mga alagad sa Ginoo nga moingon nga magpadungog-dungog nga kaning ubang mga pastor ga salig og hanaut. Ani asa man ang kahibalo nga imuhang nahibalan. Mismo igsuon. Tik pa ka aron ingnon na ang tao nga sama ni ana. Tik pa ka aron ingnon na ang pastor nga sama ni ana. Kaya imo na nagiklaro nga imong na-memorize gikan sa Genesis 1:1 ngadto sa Revelation Kapitulo 2 ngadto sa unahan. Kiwa na ka magsalig og hanaw. Hello. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amin, maayong buntag pastor. Salamat sa tanan ninyo pastor. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi pastor. Atong basahon diri sa Mateo. Maayong buntag kanyong tanan diha sa Cavite sa atong maigsoon dong Premier, Manong Prani, Nathan o sa imong pamilya Brother Raymond Candelario. Ingon diri maigsoon og ni Pipito og ni Day Ilse. Ingon diri sa Mateo kapitulo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Sister Christine Joy Romano, Anadon. Ato ni mga parinti ni mga Romano nga minglantaw dire, parinti ni Brother Napoleon Romano de Glasa nga naa karon sa Cavite City, o si Brother Raymond Candelario nga akong magulang. Kining bag-o karon nga ning sulod sa ato nga Facebook live nga si Ma'am Christine Joy Romano. Balik ta sa ato nga tema. Munang usahay, igsoon hilasan because mga tao nga sama ni ana ibin sa mga alagad sa Ginoo. Munang matag lito, matag sitwasyon, makaingon makahinabog mo lamang. Ingon diri mga kaigsuonan sa kapitulo
City, versikulo 24. Ang tanawa ra ko diri, ang duha ka tawo nga nagbuhat og balay. Usa na ko ni i-discuss sa inyong kinabuhi, sa atong kinabuhi karon, sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa naminaw sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Diin may dunay kaalam ang nagtukod sa balas o ang nagtukod sa bato. O, di ba? Ako mga igsoon, wala ko ning gitawag o ning simpatiya ko sa mga alagad sa Ginoo nga walay nahuman. Although ang kasulatan nagtuk-an nga pagkaulawan ang manggialamon ni atong walay alamag apan adunay kaalam gikan sa Dios. Wa na gipasabot mga kaigsunan nga dunay nahuman usab nga titulo sa dakong university. Kay wa na ko ni gipasigarbo kundi ang atong gipasigarbo ang pagkamaayos Ginoo. Wow. Salamat sa Ginoo sa imuha nga kinabuhi, Pastor Rizzy Baldonado from Pasay, Negros Oriental. O salamat usab sa imong kinabuhi, Sister July. Maayong buntag, Pastor, maayong buntag usab kaninyo diha sa Dumaguete. Pangumusta lang ko sa tanan nga taga Kabkaban o sa imong mga pamilya, sa mga Akab family o sa mga Rodriguez family. Time will come. Nagkaila ta pinaagi lamang sa messenger tungod sa usa ka tawo. Pero kanang tanan may igsoon kanang mga sakit nga mga pulong wala ra man gyud nako nas akong ibutas akong una-una. Ngano man si Jesus mas grabe pa ang pulong nga iyang nadawat. Kanang inyong kag stupid. Di ra gyud ko musintag ana. Mao mangani bisag inon pa ko sa tibok kalibutan. Ako mo'y pinakadautang tao sa kalibutan apan ang akong gihimo nagsubay sa balang kasulatan. Saludo ko ana. Ang tinuon nga Kristohanon panamas-tamasan, butang-butangan, i-underestimate, pagkaulawan, mo na'y tinuon ng Kristohanon. Tanawa na Gus Mateo Kapitulo 5 igsoon versikulo 9 ngadto sa 12 ato ning basahon. Usa ko moadto sa tao nga nagtukod sa balay diha sa bato o nagtukod sa balas. Adunay mensahe si Pastor Rizzy Baldonado. Maayong buntag, Pastor, o ang Ginoo magauban sa kanunay. Wow, ako ning basahon. Salamat sa imong kinabuhi, Sister Jelay, nga nagpadayon sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. I declare blessing sa imong kinabuhi labaw sa tanan. Mahimo gyud kag success diha sa pag-eskwela kung ang Dios kauban sa imong kinabuhi kanunay. Maor gina. Ingon ang Mateo Kapitulo 6, Kapitulo 5 versikulo 11 igsoon o diri sa 10. Ang tinuon nga Kristohanon na igsoon na agon ang paglutos. Muhisgot gani kag paglutos na anag yun na mga sakit nga pulong nga imong madawat sa imong sigataw. Muna nga ang tinuon nga Kristohanon, dili na siya masinta, dili na siya mag-uol, kundi malipay hinoon. Nga naman si Jesus nakadawat og grabe pagtamay. Kung makadungog ka og sakit ng mga pulong sa imong isigataw, kinsa man usab sila, tao sama. Dili sila Kristo, dili Dios. Bisag unsa pagkadato og pagkapilyonaryo sa kalibutan, apan ang imong batasag kinaiya, sukwahi sa balang kasulatan, pwede ang mga butang dili na tagdon atubangan sa Dios. Kay ang Dios wa magkinahanglan sa imong pagkadato nining kalibutan. Kung dili na kinahanglan ang Dios sa pagkadato diya sa espirituhanong bahin,
mao ang mensahe Ginoo nga may mutug-an mulig-on kanimo mga kaigsoon sa panahon nga ikaw makadawat og pulong nga lisod ug bukat sa imong tawhanong kinabuhi. Kuning basahon. Ingon ang bersikulo 10 ngadto sa 12. Ingon diri, bulahan ang gilutos tungod sa ilahang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Klaro dili. Bulahan ang gilutos tungod sa pagsunod niya sa kabubuton sa Dios. Osbon ko sa pagbasa, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Unsa may atong palabihon? Dili ta mahisakop sa paghari sa Dios. O kita mo'y giilas tibok kalibutan nga pagpasigarbo ta nga kita bilyonaryo. Dato tas kalibutan unya dili ta mahisakop unya sa paghari sa Dios. Ang tanang mga butang sunugon biya. Unya unsa man ang mga butang atong pagkadato atong ipasigarbo. Ingon ang 11, bulahan kamo nga biay-biayon og daog-daogon. Wow! Ikaw nga Kristohanon, kung maka-encounter kag ni sama ni ini, di bulahan ka. Ayaw ikaguol, oy. Ako di ko maguol, bahalag inom kong stupid. Tingali bahalag inom kong buang-buang. Bisag inom kong wako'y klaros, di ko kalibutan. Basta ang akong kinabuhi, ang akong batasan, haog sa palang kasulatan. Wow! Total kita tanan mga tubang ra magyud. Bisag kung saon pa. Ano man, kamo dai mo hukom nako. Kamo dai mo silot nako sa panahon sa pagbalik ni Jesus, di man. Ikaw ug ako mga tubang man, tibuok kalibutan. Dato og adunahan. Unang ako igsoon, dili ko mo mag-uol sa mga tao nga musakit nako. Kanang mga pulo nga dili na makaog iro, di ko mag-uol ana oy. Lamang akong ikalipay kay nakabalotas kasulatan. Mao nang ikaw Kristohanon, makadumog kag mensahe nga sakit sa musilingan. Wow, pasalamati ang Ginoo. Ayaw ibutang si mo kasing-kasing na apektuhan kas mga pulo. Di na makatabang nimo. Dili na makadugang sa kalipay. Kung dili makaguol na abantiman kung moabot na ikalipay na uban ang presensya sa Ginoo, kay ang Ginoo mulikon kanimo. Naingon diri igsoon, bulahan kamo nga biay-biayon og daog-daogon sa mga tao, og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Grabe, di ba? Dili dai klaro ang Biblia. Napilti man klaro ha. Dili man ni in English, di sa kuning kinat sila. Bulahan kamo nga biay-biayon. Kung sa klase sa pagbiay-biay, ingnon kang stupid, ingnon kang buwag-buwag, kung sa madena. Ingnon kang way klaro, biay-biay man na. Kanang mga tao nga mo ingong way klaro niya, kamo klaro mo. Si Jesus maigsoon ang mga magpapanday sa balaod. Kanuray ring gibantayan ni Jesus ang pinulungan. Miingon si Jesus, gigasulti mo na. Wanay kagakis-kas eh. Ngano man, nakabalo naman si Jesus sa mga taong tigpagkaaroon nun. Ingon diri, bulahan kamo nga biay-biayon og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyo ang pagsunod kanako. Di ba? Kung ikaw tinuod kang sumusunod ni Jesus, di good ka makaikyas ni ining tanan. Apan kung layhan kang muikyas, di masakitan ka. Muingon ka, imuundang na lamang ko ining Kristohanon, grabe man yung paglutos. Makadugog man na ikong sakit, kaniya to noong dili ko Kristohanon. Anawa ragon. Di maluya ka. Mubak-awot ka, muatras ka. Muatragas, imong pagpangalagan kami mga pastor, igsoon, dagkan kayong mga sakit nga mga pulo. Mga pag-underestimate, mga pag-BI-BI. Tanan, mga pag naapay mga hagit, mga
unsa pang mga pulong nga madungog nato mga igsoon, matud pa sa pasiaw, murag di na makaog iro. Murag rapon. Apay opsyon kay mutawagan itag murag, napagi opsyon. Labaw nga dunay opsyon kun doon na kay Ginoo. Hello. Doon na pa'y mga hulga. Ang mga katawhan kani ato maigsoon mapuno mangos paghulga gani. Unya kita karong buhi pa. Ayaw kong inas imo pagkakristohan, wala na, naagyapon na. Di yun na malikayan, igsoon. Ingon diri, bulahan kamo nga biyay-biyayon og daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Tungod sa inyong pagsunod kanako. 12. Unsa may angay natong buhaton, bi mag-uol ta. Nga dili mapo nato na makatabang. Kanang mga tao nga moingon natong istubid. Kanang tao nga magpailan natong datos tibuok kalibutan, hinambog ramang una. Muna ipasigarbo nato maigsoon ang atong pagkadato niya atong kinabuhis kalibutan. Wala ta na masunod sa tinuod nga batas sa kinaiya ni Jesus. Ikaw ug ako igsoon dapat nagsubay sa balaang kasulatan ang atong kinabuhi kanunay. Ang ingon diri sa 12, paglipay o pagbaya ka mo. Wow! Ikaw Kristohano, nangalagad ka. Estudyante magagdili estudyante, dili maginato na malikayan, kinapamatas kalibutan. Di ikalipay, ayaw ikaguuloy. Ayaw paapiktos mga tao, mga kaisunan nga makadungog kag grabing pulong. Kinsa man sab sila, mo ingon lasab ta, kinsa man sab mo. Ikaw ug ako mga tubang upanan sa Ginoo. Dato pagyog kabos. Di ba? Kita magpaagpita na eh. Paglipay pagmaya kamo kay dako ang ganti. Oh. Nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Nasa man ay ang ganti nga gikatagana sa Ginoo nas yuta. Wala oy. Ang ganti nga gitagana sa Dios tuas langit. Yan nahitabo na ni wala. Wala pa. Maumaganing ikaw ug ako magpadayon tas pagpangalagad sa Ginoo. Sa imong pagpadayon maagian gyud ang tanang matang sa mga pagbutang-butang, tanang matang sa pag-BI-BI, tanang matang sa pag-underestimate, tanang matang sa sakit nga pulong. Sa imong pagpadayon sa pagpangalagad mao gyud ay imuhang madawat. Atod pa sa gitawag nga moto sa usa ka estudyante, sacrifice is the key to success. Kung dili gani ka mo sakripisyo sa imong pag-eskwela hangtod ka makahuman, kay mag-agad ra ka sa suporta sa imong ginikanan o sa imong kaugalingon wa mo nimo tabangi. Kay ang mga ginikanan mga igsoon ang ikalipay anak kana ibang mga grado lang. Bahala magsakutotan sila og support supply ninyo. Bahalag mag-unsa pa ilahang kinabuhi basta makasupply lang Diyos mga kabataan nga nag-eskwela. Ang ilang ipangandoy anak, wow, makakita na sa grado. Bakit ako oy? Di ba malipay na oy? Masuplihan ang ilang pagsakripisyo, masuplihan ang ilang pag-antos. Hello. Ikaw ug ako nga Kristohano karon. Dili og dili yun na nimo paligayan ang mga pulo nga sakit nga dili makaog iro. Natural na igsoon apan kitang tanan ikalipay na kay dako kag ganti nga naghulat nagpaabot timo dito sa langit. Naawara ko ning 12 igsoon. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini ang pagpasipala ang mga propeta nga nahiunakan ninyo. Ang mga tao nga nauna nato katong nangamatay na mausab ng ilang kinabuhi, mas grabe pa to. Kulatahon, bunogon, ilabay sa palungon lodan. At tanawas ko si Jesus. May surrender na siya, wala oy. Munang ikaw ug ako ayaw surrender. Ibutang sa imong una-una, kinsa masab sila atubangan sa Dios.
Hukman ra bata maigsoon pinaagi sa atong batas sa kinaya sa atong nahumas kalibutan ug kinsa gyud ta. Bisag buang kun patag Kristohan. Balik ta sa ato nga tema sa usa ka tawo nga nagtukod, usa ka manggialamon nga tawo nga nagtukod sa balay sa bato. Kana siya maigsoon sa dili pa nato na siya i-discuss o basahon kinsa may likod, ang bato or ang balas. Kung ikaw nga dunay kahibalo sa pagtukod sa balay, kahibalo na ka kung unsaon imong pagpundar ang imong balay nga sa panahon sa bagyo, sa panahon sa balas, sa panahon sa baha, dili na siya maunsa. Mao nga atong kinabuhis kalibutan, unsa may mupundar na to, unsa may mulig-on na to, di pulong sa Ginoo. Minsay sa Ginoo nga may muhatag na to o gitawag o pundasyon. E kung wala tay pulong sa Ginoo, mangatras ra gyud oy. Masuko dayon oy. Musitag dayon. Makadungog og mensahe nga sakit sa ubang tao. Maglagot, mutubay, ay nagtubayi oy. Ingon diri mga kaigsoon na, tanawa ra ko diri sa Mateo City, Kapitulo 24. Busa ang tanan nga makadungog sa akong gisulti o nagtuman niini. Ang tanan nga nakadungog sa mensahe nga gisulti sa Dios, dili ako'y gasulti, nagbasa raman ko niini. Pero sa atong gibasa, nagbasi ni siya nga gikan sa Dios. Nag-illustrate ni Mason ang duha ka tawo nga nagbuhat og balay. Sa inyong kinabuhi karon, kinsa may insakto ini? Sa tawo nga nagtukod sa balay dito sa bato o ang tawo nga nagtukod sa balay dias balas? Kay ato na isang hisgutan, kung ang tao nga magtukod sa balas, tingali advance siya kay bisag wala siya bunglay, pwede masaya makubkuban naman niyang balas, di matindog ra ang bahaligi. Di ba? Di ba sayon? Unya ang tao nga magtukod sa bato, kay kung ang haligi ibutang sa bato, mutindog kaha na o wala na itukag. Mutindog kaha ang balay maigsoon o wala na siya gitawag o mga bres. Dili. Sa itong palisod, nawa na god, lisod yun. O katong tao nga magtukod o sa kahaligi, atong illustrate o sa kahaligi, di may unang makapatindog sa haligi. Katong naa sa magpatukod sa bato o katong naa dito sa balas, kay pwede na matungkog-kubo, tanawa ra gunang nas dool sa dagat iksoon. Di ba ka ng mga bata, malingaw kinupkop, anak, kupkop. Bisig imo panglawas, tabunan sa tibok balas. Gimadalaraman kamot. Samantalang, yung taong gumagawa ng bahay na inalagay ng sa bato, mahirap kasi kumukuha ka ng pagsuporta ng kahoy para patindog sa imuhang haligi. Ito ni pasahon be. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti o nagtuman niini, mahisama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Mao nga ikaw ug ako kung himasa kag Biblia, ikinabuhi na. Kung ikaw ug ako naminaw sa mensahe Ginoo, ikinabuhi na. Kay mahisama ka sa usa ka tawo nga nagtukod sa balay sa bato. Ingon dire. Sa dihang muhampak, sa dihang mubundag ang ulan o mubaha ang suba, kana ra bang suba maigsoon, dili ra ba siya gitawag og sapa, kay ang suba og sapa, ang sapa gamay ra man na. When we talk about og suba, that is consideration of river. Ang sapa lagi ako na brooks man to igsoon ang gamay. Lahi-lahi maguna siya. Sa dihang mubundag ang ulan, mibaha ang suba o ang hangin minghapak, dili naabagoy hangin minghapak, o mikusukoso ni atong balaya, wala kini matumba
kay natukod man diha sa bato. When we talk about nga natukod, sa tumba, sakto na siyang praise kay natukod naman. Ang usa ka haligi nga wala pa natukod, wala pa na natindo. Klaro, dili? Klaro. Sa to pa ang discussion sa Biblia, ang usa ka balay nga natukod diya sa ibabaw sa bato, kay natukod naman siya, nagpasabot, nagtindog na ang haligi. Sa diha nga nagtindog ng haligi kay diha sa bato, sakto na siya og koneksyon. Wow! Imposible man nagtukod kag balay haligis bato sa ibabaw sa bato, wa na naipris mo tindog ka ng haligi. Samantalang ang balas pwede naman nagkuto nimo bisag kuto pasliog ibugsog na ang haligi pero walay bris. Sa ligon dili ato ni ipadayon be. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini. Ang tanan nga nakadungog sa gisulti sa minsayes Ginoo og dili magtuman niini. Mao gani ang tao bisag unsaon pagwali ug dili magtuman sa kabubuton sa Ginoo, mura na siya og usa ka tawo nga nagtukod sa balay sa balas. Illustration ni Exxon, apan lisod bining buhaton sa tawo kung dili kundi mosunod sa balaang kasulatan. Ingon diri apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman ang tanan. When we talk all people, ikaw ug ako apil ni ini, bisan pastor, bisan pastora, bisan apostol, ebanghelista, ug unsa pa kangilngit kitang mag-alagad sa Ginoo, magwawali, ikaw ug ako apil ni ini. Usahay magun ang tao magwawali, mugawas, ipagawas yun isakto iksoon. Tanaw marago diri apan ang tanan, when we talk tanan ayo pagpagawas iksoon dili maayo. Ingon diri apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini mahisama sa usa ka taong buang-buang. Isura ra ba nang ingon tag buang-buang? Nya ka ng mga buang-buang tao mo ingon ko nas mga matang buang-buang. Ana ka man. No, nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas, sa dihang mubundak ang ulan, og mibaha ang hangin, mibaha og ang hangin mihapak, og mikuso-kuso ni atong balaya, matumbag kini og nagunog. Magunog magyon. Nawara gud ibin gani Kristohano makadungog og sakit nga pulong. Mingon man ay muundag ko ay. Nawara gud muundag dayon. Di na ko musimba. Kapoy. Na daghang nang rason ng tao nas kalibutan. Pero rason maguna sa tao. Tanawa ra gud Panultihon kapitulo 16 bersikulo 16. Maayo ang kaalam kaysa plata o bulawan. Ati man iigsoon, unang kami ako dili ko muritsik sa mga tao nga nangandoy, labi na sa mga pamatanon nga mangandoy makahumag eskwela. Kay dunay mga alagad sa Ginoo nga gifocus sa ilang una-una nga ay di nunin na ng eskwela oy. Ayaw mo eskwela, focus tas espirituhanon nga bahin, nawaragot. Sa tumpa, kung mo-focus tas espirituhanon bahin, patay na ta. Kung na ka ikagasto, kung na ka panahon nga mo eskwela, di eskwela oy. Dili mata espiritu. Na pa may lawas ka lang kung espiritu. Dapat anak nga tanan nga gikinahanglan kompleto ta, di mata espiritu. Munang akong mga anak, ako gitudloan diha sa espirituhanon nga bahin, diha sa mga bulaton, pero wala na ako gipaluya. Ayaw mong eskwela anak, kay wala na kapuslanan gyapon. Nanawar ko. Dapat ang atong kinabuhi sa kalibutan maumagani nga diha sa Mateo 6 bersikulo 33.
apan maoy unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Ang sayop manggod sa tao, maoy unahon ang mga butang kaysa gingharian sa Dios. Amen ba? Diha sa lingtungan na sa pulong sa Ginoo, dapat step by step ug unsay instruction dapat maoy sundon. Hello, nakuha na to. Mao man ay diskusyon. Alang-alang imong usbo ng Biblia. Alang-alang mo inon nimo apan magunaha ang mga butang usa ang espirituhan ng mga butang. Way ayo. Kisa man itag iyas butang, ikaw, ako, di ko maangkon oy. Di magani ko maangkon tanang kinaadman nga naan ako di ni ako oy. Even ang akong kinabuhi, ako ginawa di ni ako Muna makadungog ko istorya. Akong ikalipay na ison, akong ipasalamatan ng Ginoo nga naman. Wala naman ko sa kalibutan. Ang mga tao sa mga mupasakit na to, mawala man sa na. Magpaspassiaw may ison, mga matay ramatang tanas kalibutan. Ang pangutana, asan man unya tapaikon. Humasa tong kamatayon. Maunay pasiaw ni Stephen kaniadto, mamatay ka, mamatay mo ko. O karbuso mo, murag marang-arang pa kong kamay. Nakasabutan ang gamay sa bingay. Nga man. Muingon man ang tao kung maayo kag batasan kinaya. Muingon man ang mga tao sa palibot nga samtang patay na ka. Katong tawhana. Murag buhi lang yun. Di ba? Pero wa kay batasan igsoon. Karbuso kang pagkatao. Muingon, ay mayroon ko itong namatay oy. Balaso, pas mato diri. Natanawa ra ko na. Ibig mamatay na ang tao, tungluhon pag-ibisag to na sementeryo, tungod sa iyang performance kalibutan. Apan kung maayo ka, wow, grabe. Balik ta mga kaigsoon, ingon dis panultihon, tanawa ra ko nili. Ang kaalam labaw pas plata o bulawan, siyempre. Kung doon na kay kaalam, doon na kay kahibalo. For example, arita sa ginawag o trabaho. Usa ka ka-technician, usa ka electricity, usa ka gitawag og electrician. For example, dili ako mugawas sa gawas. Kung ang pagtaon sa fluorescent, pagtaon sa suga, o wa kay kaalam usaon ang pagtaon, musiga kahaning atong suga diri, makita ba ning ako arong hayag nga agtang? Dili. Makakuni kahatag mga appliances diri, makakuni kahatag mga gadget. Aron ikaw ug ako nahibalang nakailata karon kay kasagaran diri nato na ila diri man sa media, diri man sa messenger, diri man sa mga messages pinagi sa cellphone. Wow. Unyag walay kaalam, walay tawo nga gihatag ang kaalam ni ana. Magkaila kahatag gusto kailan ako daan. Kay nakailan ako sama sa atong mga kaila karon nga wa ganit na magkakita personal hangtod karon nausa o man mao nga nagdiscuss dias panultihon kapitulo 16 bersikulo 16 nga ang kaalam o kinaadnan sa tao labaw pa sa plata bulawan. Pero kung miskot ganitag bulawan maunay ilugas kalibutan, maunay patayan basta magiskot mo bulawan kay mahal man. Salamat sa Ginoo sa imuhang paglantaw karon Ma'am Criselda Palomar Balingin. Magandang umaga po sa inyo ang lahat dyan sa Maynila, from Maynila. Tingali to ang Manggonesia sa Maynila nagpuyo igsoon. Ako ning basahon ang panultihon. Sa iyo patah muundang ta maigsoon sa alas 6. Kay human ini di man ta muundang dayon at budig ta matas atong mga greetings. Tanawa ra ko diri sa panultihon o kapitulo 16. Unang ako igsoon makadungog ko mga sakit nga bolo, malipay ko eh. Basta tinuod nga sakit. Unya tinuod nga dili tinuod nga tong gibuhat, labi nagbutang-butangan ka, pasinginlan ka, daog-daogon ka, underestimate ka. Wow. Timan si Jesus. Ang kinabuhi ni Jesus, grabe. Ang iyang nasinati, wala ratas kumingking sa kasinatian ni Jesus.
Ingon diri sa 16, versikulo 16, tanawa ra ko diri igsoon. Ingon diri sa panultihon, kawikaan, proverbio, proverbs. Ingon diri sa 16, versikulo 16. Mas maayo pa kaayong batunan ang kaalam ug kahibalo kaysa plata ug bulawan. Hello. Kinsa may layhan nga makabaton sa kaalam kay balugikan sa Ginoo. Ningingon ang panultihon o kawikaan, mas maayo pa kaayong batunan ang kaalam o kahibalo kaysa plata o bulawan. Kay ang tinuod ug dili gani ka kahibalong mugamit sa plata ug bulawan ug wa kay kaalam niana kanang tanan mawagtang rana. Apan kung doon na kay kaalam kay balos Ginoo, ang mga butang mo tumahara na, timan irago na. Ang usa ka taong technician, dili na mga apply sa trabaho, kung dili ang trabaho mo'y mo apply sa tao nga adunay kahibalo. Muingon man ang mga tao, kato si Mr. So-and-so, kato si sister kay kahibalo to, kato si brother kay makahimo to, nagpasabot kay naamang kay kahalang o kahibalo, ang tao mo dool nimo. Klaro dili. Unsay nahitabo kang Solomon, ngano nagkalaing-laing mga reyna, nagkalaing-laing gingharian, nagkalaing-laing nason nga ming adto gyud mismo ni King Solomon. Kay ilahang gusto siya makisayod, gusto silang mahibalo sa kinaadman ni King Solomon. Wow. Tanawa ra gud sa kinabuhi ni Daniel. Paingon ko diri kang Daniel. Sa panahon nga naghari kaniadto ang mga hari, siyempre kaniadto maning diskasyon. Apan gidiskas ni aron ikaw ug ako aduna kay panag-ingnan dinis kalibutan. Tanawa ra gud diri sa Daniel. Kapitulo 1, versikulo 17. Naago sila'y pinasahi, excuse usa. Balik ta mga eksondo na ray gamay nga ako lang giablihan may ekso tungod kay pagka alas 3 di magyud ko mga abli dire manglakmang ko gabi e pabiya. O niya diri sa kabukiran mga ekso maura man ni atong kahimtang kinahanglan sirado sa bangato nga balay ekso. Madayon kita mga ekso dili man ni balay kay studio man ni mga ekso although dili ko magtulugan. Balik ko mga ekso sa Daniel. Tanawa ko diri ang Daniel kapitulo 1 bersikulo 17. Kini si Daniel maeksodo na sa mga kauban. Pero si Daniel maugoy pinaka gihatagan siya katungod sa Dios. Ay nga dire ekso. Si Daniel kapitulo 1 bersikulo 17. Mutapos ta sa kinabuhi ni Daniel ni ekso. Ingon dire, kining upat kabatan-on gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo. Wow. Mao nga ikaw ug ako baton kung kapakaron raya sa sugot ko igsoon o buwang na kay kanang buwang nga may igsoon di naman nakalakaw mapay mo ingon ka lamang igsoon o edad-edara na pero naanagas insakto pangidaron alang-alang dili ka budawat nga guwang na ka. Hello, dili jud ta modawat sa kamatuoran nga mangunot na gyud ta maupaw na tawa na tay buhok ato pagbutangan o kung saan lang pa niya RDL o Maxipil iksoon aron ta mo gwapo bisag saon atong hod-hod hid-hid maiksoon di na gyud mausab ni atong nawong labi nagnakas pangidaron. Ingon diri o kining upat kabatan-on gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo grabe sa tanang kahibalo o kaalam sa pagsabot sa mga basahon. O si Daniel gihatagan niya giya sa paghubad sa mga panan-awon o mga dapko. Wow. Salamat sa Ginoo sa imuha nga pagwas karon.
Sir Lorenzo Abril Kaday. Maayong buntag kanimo diha sa mga Abril Kaday. From Manhoyon. Dunay mga Abril o Kaday diha sa Manhoyon, Ikson. Maayong buntag kanimo diha, Brother Lorenzo Abril Kaday. O sa tanang mga Kaday diha, basig parinti ni Brother Pedring Abril diha sa Bantulinaw, Manhoyon, Ikson. Kinsa di ay gihatagan sa kahibalo, kining duha upat ka mga batan-on, tanawa ra gud. Kining upat ka mga batan-on gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo o kaalam sa pagsabot sa mga basahon. O si Daniel ang gihatagan niya giyas sa paghubad sa mga pananawon o damgo. Mao nga ni atong mga tungura, si Daniel maoy gigamit sa Dios nga naluwas ang tibuok nason diha sa Babylonia. Wow! Tanawa ra gud, naapil ang mga manggialamon sulod sa dako nga nasod sa Babylonia sa panahon nga nagdamgo si Nabucodonosor. Adunay mensahe si Sir Darren Herolaga gikan sa Marka sa Tubig, Zamboanga del Sur. Good morning, Pastor Sapri. Maayo sa tanang nagpaminaw sa Sign FM, sa mga pulong watching from Marka sa Tubig, Zamboanga del Sur. Wow! Maayong buntag sa tanan Exoon. O niya, ako ning ipli ang request ni Pastora Emedian, maayo ka human sa atong mensahe. Pero although mga kaisunan, ato ning hatagan o nagpagtagad kay malimot na sabta sa request, ako ning hatagan while ta nagpadayon sa mensahe. Maayo ka. O niya, ako ning ipadayon ang pagbasa. Ano na sa mensahe, request lang ko o niya, song Pastor, maayo ka, ako lang giningiplay Pastora Imagine Candelario. Tungod ako lang po ning gihaong sa atong mensahe sa pagkamayos Ginoo nga gyatagan si Daniel sa kaalam og kahibalo nga wa gyud sa uban. Thank you and God bless everyone. Tanawan lang gud, si Nabucodonosor ni atong panahon na nagdampo og even ang mga manggialamon wa gyud kahuban. Apan si Daniel ni atong mga panahon na ato ning basahon hangtod sa bersikulo 23 gikan sa kapitulo 2 sa Daniel, sa kasaysayan ba kay dili pud pwede mga igsoon ang kasaysayan sa usa ka istorya dikta ra kas indik. Wa ka kahibalo sa lintunganay ug diskasyon sa usa ka sugilanon. Nganong unsay nahitabo nga silang Daniel nahimong inila sa lugar nga Babylonia. Ikaw ug ako igsoon kun dunay pinasay ang Ginoo, mahimo kang inila sama kang Daniel. Mainila sa pagkabaayos Ginoo, dili mainila sa pagkadautan ni Satanas. Dora man pagkadautan o pagkamayo. Ato ning basahon. Samtang nagpadayon ang music igsoon nga gi-request ni Pastora Emedian Candelario. Tanawa ra ko diri. Ako ning basahon ang damgo ni Nabucodonosor. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Nabucodonosor, nagdamgo siya sa makadaghan, nahasol siya og dili makatulog. Ikaw igsoon kung magdamgo kag dautan, di na gyud ka katulog. Ayaw ko na mga igsoon nga nagdamgo kag dautan, makatulog ka kay mainom hala. Laina ko sa damgo oy. Wa na gyud ko katulog, nagsiga na lamang ni akong mata. Kilain kay kong damgo. O niya adto na nimo isigwilin pagkaugma. Sama ni Nabucodonosor, ingon siya. Nahasol siya og dili makatulog. O niya gipatawag sa hari ang mga salamangkiro. Gipatawag sa palang bangkiro. Nakasolbad wala. Una sa lamangkiro. Ang may mga anting-anting, mga orasyonan ni mga anting-antingan. Ang mga diwatahan, apil ang mga diwatahan.
o ang mga maalamong taga Babylonia aron paghubad sa iyang damgo. Busa miatubang sila sa hari. When we talk about atubang, giatubang gid sila. Giatubang sila sa hari. Hari biya sila na Nabucodonosor niya itong mga panahon na tanawa na ko. O gisuginlan sila sa hari, may damgo ako o wala ko hisabti. Ang kahulugan busa nahasol ako. Mintubag sila sa hari sa pinulungan nga arabay ko. Ingon dire kamahalan hatagan ka untag taas nga kinabuhi ingnan ra nila. Si Hari Nabucodonosor kamahalan hatagan ka untag taas nga kinabuhi. Grabe sa Magialamon biya, gilug-ulugan si Nabucodonosor ani. Pero wa gyud sila kaikyas ni Nabucodonosor dan awar agon. Tug-ani kami sa imuhang damgo ug amo kining buha. Hubaron nagpasigar ko pa. Niingon pa may suntok ani ko Nabucodonosor, Haring Nabucodonosor kay ingon siya, ingon dire. Ay among hubaron. Grabe sa ingon ang 5. Mintubag ang hari timan ininyo kini. Kung dili ka mo makatug-an kanako sa akong damgo o makahuba niini, ipaputol-putol ko kamo o ipaguba ko ang inyong mga balay. Giingnan dahil sila, giingnan dahil yung mga magialamon, timan ikini. Kay ako'y hari sa Babylonia, di gani mo katug-an ani, di ba hurot mo nako. Hari di siya, isa man nagbugbuot, magialamon, ngandir man sila ni Haring Nabucodonosor. Mga salamangkiro kung sa tanawa ko diri ingon diri gikuha una maison salamangkiro, may mga anting-anting, mga diwatahan, ang mga maalamong mga tao sa Babylonia tanan pini gipatawag ni Nabucodonosor. Ano na mensahe si Sister Criselda Palomar Balingit, hello, musta po, okay lang gyud kaayo. Salamat sa Ginoo. Ano na mensahe si Brother Lorenzo Abril Kaday. Good morning, Brad. Anak ako ni Pedring Abril. Wow. Kumusta man sa pangumusta lang ko ni Brother Pedring. Brother Lorenzo Abril Kaday. Mutoy akong kauban kani adto isip assistant pastor ko sa Kabangahan sa dapit sa mga Aga family igsoon. Muna nga, aduna tayo daghang mga kaila diha sa dapit sa Kabangahan, sa dapit sa Pantulinaw, sa Kabanlag, sa Kagihayan, Sanglit, ya pila katakatuig, nga nahimong assistant pastor Uldo, nahimutan ko sa Kabanlag mga kaisunan, nga pastor ko dito sa Mao nga Sipan. Mauna magtapon-tapon ko dito sa tulo ka area sa Kabangahan, Kagihayan, Kabanlag, kung naabot kami tampa o asan kami ihatod sa mga bulaton para si Maya sa Diyos. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Sister Ria Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Tanawa ra ko diri igsoon. Ipatawag niya ang mga salamangkiro, mga anting-antingan, mga diwatahan. Pero niingon sila, iingnan nila si Nabucodonosor, atagi tug-ani kami hari, kay hubaro namo. Ipaniingon diri siya, si Nabucodonosor ang hari, mitubag ang hari, timan ininyo, kung dili kamo makatug-an kanako sa akong damgo o makahuban niini, ipaputol-putol ko kamo o ipaguba ko. Sinakang ipaputol-putol, buhi pataana may soon, ipaputol-putol, sapsapon mura tag isinso anak may soon, mura tag sinso magsakir anang trabaho o ipaguba niya ang iyang ilang mga balay apan ingon dire sa size apan kung makatug-an kamo sa akong damgo o makahuban niini, hatagan ko kamo mga gasa o kante o pasidunggan ko kamo pag-ayo busa itug-an ninyo o hubara ang akong damgo. City, ningon sila pag-usap, suginli lang kami sa imuhang damgo o tug-anan ka namo sa kahulugan niini. Kana ba nga istoryaha igsoon, nagpasabot ng dili ko sila kahubad, kay magpatug-an man. Di ba?
Kung ang tao mo eksyon ko nagkahibalo na, dili na na mistil nga magpatugan kay nagkahibalo na. Nakuha ba nato ang ilaha nga taktika sa pakikistorya sa usa ka hari? Di ba niingon sila, tuganay ragon may kahamahala sa imong damgo kay amo ning hubaron. Siyempre kay gituganan siya dili di ba makahuban? Ya, dili basihan og unsay atong maabot ani nga kalibutan. Bahin sa kaalam na ay kaalam nga giingon sa palultihon 12:15. Ako ning basahon ang imong gihatag Pastor Risi. 12:15 ato ning hatagan og panahon. Ya mo balik ko sa atong gibasa. Panahon sa 12:15, palultihon 12:15. Nawara ko dire ison. 12:15. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siya ang gusto. Kinsa di ay ang mga buang-buang nagtuoy ng kanunay gusto. Siyempre, nabay buang-buang nga dili gusto kanunay ang gibuhat. Sakit din ang mensahe sa tao nga sama ni ini. Hello, munang ikaw ug ako kung dili ta gustong inyong buang-buang. Aron ta dili inyong buang-buang maigsoon sa tibok kalibutan, dili ta tigpakarong ingnon ba? Arong inyong adunay kaalam, nya way kaalam. Ingon diri ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang gusto, kanunay gusto. Moingon gani ang tao nga kanunay gusto. When we talk about kanunay gusto, dili na magpakoreksyon. Dili na maminaw ni sister, ni brother, sa iyang pamilya, di na maminaw, gusto po siya. Di buang-buang sab siya. Muna buang-buang tao sa kalibutan. Kanunay gusto, nagtuong gusto, kaya di man ginapakoreksyon. Moingon, ay, kabalo na ko anak, oy. Kabalo na, pero wala di kabalo. Di buang-buang. Tanawar ko dire iksoon. Kanunay siyang gusto. Apan ang malamon, mamati kamba. Kinsa di ay ang gilang maalamon. Kinsa di ay ang maalamong tinuod nga tao. Mahinaw o tambag. Tanawa lang kung sinabunukunoso. Nahasol siya, nagpatawag siya mubalik, tas atong gibasa. Tanawa lang ko dire. Ningingon pag-usap, sultihi lang kami sa imong damgo ug tug-anan ka kanamo sa kahulugan ini. Otso mitubag ang hari, nasayon ako nga naglangay-langay lamang kamo kay nakita man ninyo nga tumanon ko gayon ang akong gisulti nga kung dili kamo makatug-an kanako sa akong damgo, silutan ko kamo, nagkauyon kamo sa pagpamaka. Ayay, bright man kayo ang hari. Iignan man ang mga manggialamon, mga salamangkiro, mga anting-antingan o mga diwatahan. Iignan man ni Nabucodonosor. Ayaw kog langay-langay, kay gilangay-langay ra ko ninyo. Kay kung dili gani mo makatug-an sa tinuod nga kahulugan sa kundamgo, sigurado yun mo. Nausao man na kinahadlok na sila ni noon. O diingon ang Diyos, mudrigtan ko sa Diyos, mintubag sa hari ang mga magtatambag. Walay bisan kinsa nga makatuman sa gipangayo sa hari, kay wala pagayoy hari bisan unsa basiya sa kagamhanan. Nagsugo sa mga masalamangkiro o sa mga may anting-anting o sa mga ya sa Babylonia o pagbuhat sa ingon. Ingon ang 11, lisod tumanon ang imong gisugo og walay makatuman niini gawas sa mga Dios og wala sila magpuyo uban sa mga tawo. Ingon ang 12, tungod niini nasuko og napugod pag-ayo ang hari og nisugo nga pamatyon ang tanang manggialamon nga tao sa Babylonia. 13, busag ipahibalo ang sugo nga patyon ang mga maalamon lakip sila si Daniel o ang iyang mga higala. Naapil man silang Daniel o ang upat tulo ka higala. Diha na mga igsoon na suta o kinsay tinuod nga manggialamon ni atong mga panahon.
si Daniel ba nga tinuod nga sinugo sa Dios, o ang salamangkiro ba, ang mga mamamarang ba, o unsa diha maigsoon, mga anting-antingan ba, o ang mga diwatahan ba? Ato ning basahon sa una, klarohon nato ni. O niya si Daniel gigamit ang kaalam o kaligdong misulti kang Aryo, ang pangulo sa mga gwardya. Gisugo sa hari sa pagpatay sa mga makianadmanon nga taga Babylonia. Miingon siya kang Aryo, nganong grabe man kaayo ang sugo sa hari. O niya gisaysay ni Aryo, gisaysayan ni Aryo si Daniel bahin sa nahitabo. Busa si Daniel nangayo og sa harianong pagtugot nga hatagan siya gigayon paghubad sa damgo. Si Daniel mga igsuon ning hangyo sa usa ka hari, o hari Nabucodonosor, hatagi ako panahon sa paghubad sa damgo nga imong nakita nga naghasol kanimo. Kay walay maalamon sa tibok kalibutan, ibit ang mga anting-antingan, mga salamangkiro o unsa pa diha nga pinakamang gialamon sa Babylonia. Igsoon walay nakahubad niya tong panahon. Apan sa diha nga si Daniel niya tong panahon na mga kaisonan, ingon ang 17. O niya mipauli si Daniel sa ilang balay o gisuginlan niya ang iyang mga higala nga si Ananias, si Misael o si Azarias bahin sa nahitabo. Gisultian niya sila nga magpakayuloy sa Dios bahin ni ining tanghaga aron siya o ang iyang mga higala dili malapit sa pagkamatay uban sa mga manggialamong tao sa Babylonia. Yes, ingon diri asa di sinoy. O niya ni anang gabiona gipakita si Daniel bahin sa tanghaga pinaagi sa usa ka panan-aw. Si Daniel mga kaigsunan gipakitaan sa Dios og usa ka panan-aw gikan sa Dios. Ikaw ug ako nga tinud-anay ka nangalagad sa Ginoo, tagaan yu kag mga panan-aw. Panan-aw nga wala sa uban, panan-aw nga wala sa mga salamangkero, panan-aw sa mga tao nga wala diha sa kabubuton sa Dios. Tan-awa ra gud ang kasaysayan ni Daniel mga kaigsunan, grabe og mao ni nagapamatuod sa usa ka tawo. Ikaw ug ako, kung ikaw mo pasag Biblia, ang tinud-anay nga kaalam gikan sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan sa mao nga 20. Ingon ang 19, mobali ko sa 19. O niya anang gabiona gipakita si Daniel bahin sa tanghaga pinaagi sa usa ka panan-aw. O niya gidayeg ni Daniel ang Dios nga naa sa langit. Siya miingon, dalaygon ang ngalan sa Dios hangtod sa kahangturan. Ikaw kung ako sa imong pagdaig, dapat ang imong pagdaig walay kinutbanan. Kay ang pagkamaayo pagkabuutan nga Dios wa gyud nimo biya kanimo. Ikaw ug ako karon igsuon buhi pa hangtod karon. Gibuhi ka sa iyang pagkamaayo. Gitagad ka, giatiman ka kay maayo ang Dios. Mao nay ibutang sa tong panahon. Apan kung dili ganit ta magtagad sa mensahe Ginoo, timan ina may sama o niya tas mga manggialamon sa Babylonia. Nagiulog-ulogan na nila si Hari Nabucodonosor. Apan kung sa ingon ni Nabucodonosor, timan-in ninyo, galangay-langay ramos akong oras. Pamaton-an ganing na makat mo, pamatyon tamong tanan, grabe sa apil na silang Daniel. Ingon diri, dalaygon ang ngalan sa Dios hangtod sa kahangturan, kay iya man ang kaalam o ang gahom. Wow, grabe. Kinsa day tag-iya sa kaalam o gahom ang Dios. Ikaw ug ako kung aduna kay ginaadman karon, ayaw nag-angkuna intahon igsoon. Kung doon na makay authority nga gikan sa Dios, ayaw nag-angkuna nga ang authority na imo na.
Kung doon na kay authority sa paghingilin o mga daotang espiritu, ayaw nag-agpo na igsoon. Kung ano na kay authority nga gihatagan ka katungod sa pagwali sa mensahe Ginoo, ayaw nag-ipasigar mo, kung dili ipasigar mo ang ngalan ni Jesus. Ayaw ipasigar mo ang title sa simbahan. Ayaw ipasigar mo mga igsoon kung asa ka nagpasilong nga denominasyon, kay ilado lagi ang pundok nga imong gipasilongan. Sigurado ka na ba? Mauna ba na gibasihan sa Biblia? Sigurado ka lang igsoon kung naa si Kristo sa imong kinabuhi. Ang seguridad wala sa usa ka grupo. Ang seguridad wala sa title sa simbahan. Ang seguridad sa imong kinabuhi kaluwasan naa sa langit igsoon, naa sa langit ng Amahan nga mao ang Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi ug tag-iya sa imong kinabuhi. Ingon diri si Daniel man igsoon. Ang awaragot igsoon. Ingon siya, kay iya man ang kaalam ug ang gahom. Siya ang nagbuot sa tanan, dagan sa panahon, pagkahaon. Niya ang mga hari og lain na usab ang iyang pagharion. Gikan kaniya ang kaalam sa mga maalamon ug ang kahibalo adunay panabot. Gipadayag niya ang tulok-kibon o tinagong mga butang. Makita niya ang gitabunan sa kangit-ngit. Imong sabton igsoon, makita sa Dios ibig gitabunan sa kangit-ngit. Mao nga ni atong mga panahon na mga kaigsuonan, imo ning basahon gikan dinhi sa bersikulo ngadto sa unahan, gitug-an ni hari ngadto sa hari ang kasaysayan sa damgo ni Nabucodonosor maigsoon hinungdan nga si Nabucodonosor makaigsuonan nahibalo sa tinud-anay nga kasaysayan sa iyang damgo. Kung imong basahon ang kasaysayan sa kinabuhi ni Daniel, walay lain nakatukan sa problema o nakahatag og solusyon sa damgo ni Nabucodonosor kung dili ang alagad sa Dios nga mao si Daniel mga pinadang. Wow! Ikaw o ako ayaw pagsalit na naakay kinaadman kay balo sa kalibutan apan way kahit kay balo gikan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong mensahe, Sister Love Ria Love Silva. Amen. Brother Raymond Candelario. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Gaway laing nakasulban ni atong problema ha ang alagad sa Dios. Mohinungdan si Daniel o ang mga alamon nga tao sa Babylonia na apil na luwas. Pinaagi sa alagad sa Dios. Dalay ko ng Ginoo, mag-apo na magkaigsunon ako ning Sir Handlia sa mga pag-apo sa ng atong oras taas na mga igsoon. Sa samang tagna, sa samang higayon umang adlaw mag-uban-uban na sa atong mga program. Mag-ampo tayo igsoon. Laming gamhanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon o pagbantay sa katapusan na mong kamanginabuhi. Salamat o Diyos sa mga panahon nga imong gihatag ka namo. Ikaw ang among simbahon, ikaw ang among daigon. Ikaw ang among pasalamatan hangtod sa katapusan, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban ka namo. Even sa tanan karon naminaw sa tanan nga mga FM radio nga nagapalibot ini imong anak. Even o Diyos sa tanan nga nagwa sa Facebook Live sa Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga naso. O sa tanan nga nagasir nining mga programa, panalangin niyo nilang mga kinabuhi, Ama. Even sa kong kapikas kinabuhi sa ilang pagpadayon sa pagkumplay sa mga requirements karon nga nasa Makati City, Lord. Proteksyon ni ang ilang kinabuhi, uban silang mga kaubanan. O kanunay ikaw makikuban kanila hangtod sila maidangat sa Saudi Arabia, Ama. Nagbuang o salamat o Diyos
sa imong pagsuplay even sa mga kalisod nga among nasugatan. Apan salamat o Dios kay ikaw naghatag mo solusyon ini o kadaugan kasiguruhan. Bisan pa man sa tanan karon naminaw sa FM radio, sa tanan nga nagwas karon sa Facebook live. Kung ano naman sila yung mga problema, ana man sila sa mga balatian karon. Ana may mga ubok sipon hilana trangkaso labat sa ulo. Mga arthritis, bisan pa man mga guitir toxic, mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga daot, mga barang, even mga cancer or ulcer. Ako kinihingilan pinagisangalan ni Kristo nga Nazareno. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness ako kinihingilan pinagisangalan ni Kristo nga Nazareno. Pinagis imong autoridad o amahan. Salamat o Diyos sa kadaugan kasiguruhan kapakuhan kumplito nga kaayuhan gikan sa tanang matang sa mga balatian. Lord, salamat o Diyos sa imong pagpatainhon. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw, sa imong kubos nga lagan. Salamat o Diyos nga kanunay ka na pagkamayo ka na mo, ang kaduganan himayaan, nga hanagod ka nimo ang tanan pinagisangalan ni Jesus. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon ang atong oras. Alas 6, 26 na maigsoon, padayon lang kita sa atong pagtumbaya, mga request awit mga langit, ihapit naman ta alas 7 dahil soon. Pusong ligaw, isipan ay nagagala. Padayon ta mga kaigsunan alang sa ato nga pagpadayon sa request awit makalangit o mga pagtumaya sa tanan ng kaigsunan dinhi sa nagapalibot dinhi sa FM radio sa FM 95.3. Kanunay gyud naglanog-lanog dinhi nga mao nga tabi. Salamat sa inyong pagigubang sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo nga kanunay nato naghagit o naghatag nato giya o naglikod sa matag usa ka nato ka mga kinabuhi. May buntag mga pamukaw mga kaigsunan sa tanan nga naminaw sa FM 95.3 sa dial sa inyo mga radio sets. May buntag sa tanan sa Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa laing mga nasod mga kaigsunan, may gabi, may hapon o may kadlawon o may utok kaninyo ang tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, sa tanan nga naminaw sa FM usab. May buntag kanyang tanan mga kaigsunan, anian ang kinuha nga anian ang mga lain usab nga hugna o pagpadayon sa pagtumbaya, mga greetings o mga pagpangumusta. May buntag sa tanan nga taga-Kagwi mga kaigsunan, sa tanan nga mga Vildosola family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Beatrice Vildosola, sa tanan nga mga Buagas family, sa pamilya ni Sister Gregoria Buagas. Aniyan atas panahon mga kaigsunan sa mga request awit makalangit, pwede mo maka-request o mga Christian song, ayaw po ng mga worldly song mga kaigsunan, kay doon naman ko'y mga kantas kalibutanon o dili kalibutanon. Unang diri mga kaigsunan, wala tayong mga komersyal, wala tayong mga pahinumdom sama sa uban nga mga FM radio, kung dili ang ato nga gikomersyal mao ang mensahe Ginoo o awit makaldangit mga kaigsunan. May buntag sa tanan nga mga Dalmasio family mga kaigsunan diha sa Kagwe, sa mga Baldado family, sa tanan nga Makabayay family, mga Dagudo family, o mga Sibungit family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Masida family, o sa tanan nga mga Ilhig family, sa pamilya ni Brother Mario, Sister Roslyn Ilhig. May buntag kaniyong tanan sa tanan nga mga Bunting family, sa pamilya ni Mans Josephine mga kaigsunan, o sa pamilya usab ni Brother Atong, Sister Lina, sa pamilya ni Paring Ponso Bunting mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Bunting family diha sa David sa Kagwe, barangay sa Tuninio at Tanhay City, Negros Oriental. May buntag sa tanang taga-ilihan, taga-pasto, sa tanang taga-budiga mga kaigsunan diha sa Country Pulo o sa Taasong. O may buntag sa tanan nga mga Bilonghilot family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Estakuning family,
o sa tanan nga mga Borden family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Cabanag family, sa tanan nga mga Palomar family, o sa tanan nga mga Ardenia family. O sa tanan nga mga pamilya mga kaigsunan, sa tanan nga mga Asiro family diha sa Pasto mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Santa Ana family o mga Tihana family diha sa Dapit sa Naaso. Maayong buntag usab sa tanan nga mga Artisal family o sa tanan nga mga Kadukoy family o sa tanan nga mga Villa Cantol family. Maayong buntag diha sa proper barangay mga kaigsunan dinhi sa barangay Santo Niño, Tanay City, sa tanan nga mga Uwano family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Ajal family, sa tanan nga mga Casiris family, sa tanan nga mga Lampinig family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Generosa family, sa mga Stinder family, sa mga Orok family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Favorada family, mga Gabonada family, maibuntag kanyang tanan, sa tanan nga mga Sorinio family, o sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Ilaw family, sa mga Dandan family, o sa tanan nga mga Tifungco family, mga Candelario family mga kaigsunan, Cosquino, o sa mga Balasabas family, o mga Borden family mga kaigsunan, o sa mga Ramirez family, o mga Cardosa family, o mga Ampil family, o mga Baldado family. Mga Romano family mga kaigsunan naa sa diya sa proper barangay, o mga Silva family. May buntag kaniya mga tanan. Sa tanan diya sa Dapit sa Naga mga kaigsunan, Cosquino, sa mga Balsamo family mga kaigsunan, sa matanan nga mga Baldosa family, may buntag kanyang tanan diya. Dapit diya sa Alangilan mga kaigsunan, sa mga Silva family mga kaigsunan, sa mga Batok family, sa mga Turno family, o sa tanan nga mga Ramirez family. Ay sa Dapit mga kaigsunan, sa Nasulahan mga kaigsunan, sa mga Yagoso family, sa mga pamilya ni Brother Robert Yagoso o ni Sister Roslyn Yagoso. May buntag kanyang tanan diya sa Dapit sa Lamuas, o sa mga kaigsunan Cosquino, sa mga Erosido family, o sa mga Timtim family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosido, o sa tanan nga mga Timtim family. May buntag kanyang tanan. Isa pa man sa mga Romano family mga kaigsunan, sa pamilya nilang Gauquintin Maigsoon, o sa mga Silva family, sa pamilya ni Nong Ede Silva diya sa Lamuas, Egsoon. Sa tanan nga mga Cabal family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Amaro family, o sa tanan nga mga Estolonio family, mga Santiago family, maibuntag ninyo nga tanan diya sa Dapit sa Lamuas. Labi na sa Sabaan mga kaigsunan diya sa Tangkalan mga kaigsunan, sa tanan nga mga Jinti family, sa tanan nga mga Abraham family, Pastor Abraham mga kaigsunan, maibuntag kanyo diya sa Dapit sa Tangkalan, sa Bahan, Paisiting, Negros Oriental. Labi na sa Dapit sa Bindoy, Exoon, maibuntag kanyo nga tanan diya sa Bindoy. O niya, mga yung dispinsa mga kaigsunan sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi, akong nabasa kahapon Exoon ang iyang request awin makalangit ulo nalimot kung sa to iya nga gi-request. Ako lang gi-review mga Exoon tungkol kay kahapon doon ako'y na-miss anak ko pagbasa tingali na Exoon mingdagan ang ato nga monitor muna nga kanunay ko naglantaw sa atong monitor diri mga Exoon aron ato gyud nga ma-step by step ang ato nga pagtumbaya sa atong mga kahigalaan. Mahibuntag sa tanan nga mga taga Narsiri Maigsoon, sa pamilya ni Nong Paterno, sa diha sa Palaypay mga kaigsunan, sa mga Salvador family, sa pamilya ni Brother Joselito Salvador, o sa tanan nga mga Amparado family diha sa Dapit Narsiri, o sa tanan nga mga Rubiti family Maigsoon, Dumdante Rubiti, sa mga Olpos family ng Julia Olpos, o sa mga Refill family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Amarante family. May buntag sa diya sa Dapit sa Kamandag mga kaigsunan, sa tanan nga mga Kadosali family nga kanunay naglanog-lanog diya sa panimalay ni Dumdodoy Kadosali kay duna gyud ni trompa og dagkong sound system Exxon. May buntag kanimo diha Brother Dodoy Kadosali og ni Nong Primo Kadosali. O sa tanan nga mga Garingo family, mga Mancio family, sa tanan nga mga Chavez family mga kaigsunan diya sa Kamandag, o sa tanan nga sa pamilya ni Agsa Victoria Romano mga kaigsunan, o sa mga Dahil family, maibuntag kanyo ang tanan diya. O sa tanan sa pamilya ni sa pamilya sa mga Silva family mga kaigsunan, sa pamilya ni Gao Junior Silva, sa pamilya ni Gao Bini Silva mga kaigsunan,
may buntag kaninyo diha. Labi na dapit sa Pilipigan may kaigsunan sa tanan natong kaigsunan diha hidid by Pastora April May Akaw Turan. May buntag sa tanan nga mga Akaw family o sa mga Turan family mga kaigsunan. May buntag kanimo diha Pastora April o sa pamilya ni Brother Ganter Turan mga kaigsunan. O sa pamilya ni Nung Kitoy Turan Exxon. Sa tanan nga mga Panerio family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Bibig Panerio, Sister Eileen o sa inyong duha ka mga anak, o sa pamilya ni Brother John Panerio mga kaigsunan, Sister Jinky o sa pamilya ni Brother Christopher Babor, o sa tanan nga mga Babor family diha sa Dapit sa Pilipigan. Sa pamilya ni Sister Maymay Muran, sa mga Muran family mga kaigsunan kus Ginoo, sa tanan nga mga Visitasyon family, sa pamilya ni Sister Diday mga kaigsunan o sa mga Lagunero family, sa pamilya ni Brother Jason ang Lagunero may buntag kanimo diha Brother Jason o sa mga Dahil family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, sa tanan nga mga Dahil family diha sa Dapit sa Pilipigan. May buntag usab sa pamilya ni Sister Evelyn kabanag mga kaigsunan uban sa imuhang atibok Panimalay na kanunay naglanog-lanog dinhi sa Sign FM 95.3 sa inyong Panimalay karon, labi na usab sa pamilya ni Brother Rodi, Sister Diding kabanag mga kaigsunan nga kanunay nagasunod nining atong programa dinhi sa kahanginan mga kaigsunan diha pinagi sa mga FM radio nga naakaroon sa inyong tasap-tasap ka mga Pinoyan. May butang sa tanan nga mga Bogas family, sa pamilya ni Dong Felix sa ni nang gamay, may butang kanimo diha Dong Felix o sa mga Robiti family, sa pamilya ni Dong Imbong Robiti, sa pamilya ni Gao John Robiti, sa pamilya ni Dong Bane Robiti gron, o sa tanan nga mga Saguban family o sa tanan nga mga Sambilan family mga kaigsunan. May buntag kanimo diha nung Dinso Sambilan mga kaigsunan o sa mga Sambilan family diha sa Mao nga David. Ilabi na sa mga Dumahil family mga kaigsunan, may buntag kaniyong tanan sa tanan nga mga Garingo family o sa tanan nga mga Muharis mga family mga kaigsunan diha sa David sa Pilipigan. Diri sa Punglo o diri sa Tuyupan mga kaigsunan, sa tanan nga mga Zero family, sa pamilya ni Nang Jana Zero o sa tanan nga mga Escravilla family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Armarante family, sa pamilya ni Nong Andres ng Noning Amarante, may buntag kaniyong tanan diha sa David sa Tuyupan mga Binangga. Labi na sa pamilya ni Nong Tilano ng Likya mga kaigsunan diha sa Prape diha sa Tuyupan mga kaigsunan, may buntag kaninyo diha Nong Tilano ng Likya Babor Exxon. Labi na sa pamilya ni Nang Nita Romano mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastora Evelyn Romano Himina, may buntag kanyang tanan diha bisa pa man sa pamilya ni Sister Juliet Romano mga kaigsunan, ni Brother Jumari Romano mga kaigsunan. May buntag sa inyo hang makanunayon sa pagsunod sa ining ato nga programa sa kahanginan. May buntag usab nimo Exo Ricky mga kaigsunan Bohol, Exo Anet Bohol mga kaigsunan. May buntag kanyang tanan diha sa Dapit sa Tuyupan o sa Punglo Exon o sa pamilya ni Dong Jemuel Romano mga Pinanga. Diri sa Luhir Tuyupan mga kaigsunan kus Ginoo, may buntag kanimo diha Pastora Lukring Siray mga kaigsunan o sa taning nga mga Siray family diha sa Luhir Tuyupan mga kaigsunan diha sa Dapit sa Kabanag sa mga Kabanag family mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastor Kabanag Exon. May buntag Dapit diha sa Manialas mga kaigsunan, sa mga Arias family mga kaigsunan kus Ginoo, may buntag kanimo diha Pastor Arias John Arias mga kaigsunan nga naglanog-lanog ang FM radio diha sa Dapit sa Manialas. May buntag kanimo diha Ma'am Norberta Yutratsem gikan kayo sa Bulog Pindoy Negros Oriental. Aduna say pa-shout out mga kaigsunan, pa-shout out sa tanan yo family sa Isabela o sa Gihorngan City. Greet ko Pastor ni John Yo, maayong buntag kanimo diha Pastor John Yo. Ni-greet ang imuha nga Exoon, imuha nga Exoon nga si Ma'am Norbita Yutratsi mga kaigsunan. May buntag kanimo diha John Yo, Pastor John Yo o ni Pastor Noel Yo o ni Pastor Chito Yo o Nelbert Yo o request kong song sayaw singgit o daigon ka. Salamat. Way sa payan Ma'am Norbita Yutratsi, may buntag kanyang tanan sa mga Tratsi family diha sa Bulog Pindoy Negros Oriental o sa mga Yo family. Ako kini nga ipli ang imong request, sayaw singgit o daigon ka. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan.
Kanyang ikaduha mga kaigsunan, sayaw o singgit o daigata. Kitang tanan mo simba, kitang tanan mo daig, kitang tanan mo lukso, kitang tanan mo sayaw, kitang tanan mo pakpak. Ako na ni siyang ipasunod Ma'am Norberta Yutratsi from Bulukindoy Negros Oriental. Nagikan kayo ni Ma'am Norberta ang request awit makalangit. Ang iyang unang i-request mauni nga sayaw o ang ikaduha singgit o ang ikatulo is daigonda. May bunta kaniyong tanan diha sa tanan nga mga yo family diha sa Isabela sa Giulnan City. Ikan mga greetings mga kaigsunan ni Ma'am Norberta Yutratsi. Ang ginaot ko mga kaigsunan nga kanunay kamo nga nagalantaw nagasunod sa atong nga programa dinhi sa Kanginan. Dinhi sa FM radio dinhi nagasugat sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyo nga mga radio sets mga pinangga. Sa tanan nga ron nga naglantaw mga kaigsunan gikan sa Mindanao, Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa Pasay mga kaigsunan nga kanunay gyud nagasunod si Pastor Rizzy Baldonado. Kanunay usab siya nga nagapag-amit sa buluhaton sa Dios Exam. Nasalamat sa Ginoo sa malabot nga apit sa 30 mga kaigsunan, magkita-kita ta diha sa dapit sa Plagatasanon o sa Pantulinaw. At tingali mga kaigsunan hangtod na pila ka adlaw nga buluhaton gikan sa Thanksgiving, gikan sa youth camp o sa mga krusada sa pila ka mga barangay sa dapit sa Giulnan City mga pinangga. May buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa Manialas mga kaigsunan. Mobalik ko sa atong mga greetings sa atong mga kaigsunan mga kagalaan diha sa dapit sa Manialas nga kanunay nga nagasunod og naminaw sa Shine FM 95.3 sa tanan nga mga Arias family mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastor John Arias, sa pamilya sa mga Malde family, Gaw Rudy Malde mga kaigsunan, may muntag kanimo diha Gaw Rudy, o sa mga Rio family, sa pamilya ni Sister Jovelyn Rio mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Villa Cantol family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Shasha Villa Cantol mga kaigsunan nga kanunay nagasunod din ang atong programa, o sa mga Silva family mga kaigsunan, may buntag kanimo diha Gawan nito Silva o ni Sister Lita Silva, o may buntag sa tanan nga mga Villa Cantol family nga diha sa dapit sa Kasakangkal mga kaigsunan. Sipa kayo, blano kayo ang FM radio diha sa dapit sa Kasakangkal mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Cantol, o sa pamilya o sa ni Pastor Nonoy Arias Exoon, o sa pamilya ni Sister Shasha Arias Villa Cantol. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong pakanunayon nga pagsunod sa atong programa dinhi sa Kanginan. Ang atong oras mga kaigsunan po sa Ginoo, alas 6:42 pa man ang oras nato Exoon. May buntag sa tanan nga taga Nasindan family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Plaza, Jody Plaza mga kaigsunan, may buntag kanimo diha Brother Jody Plaza, o diha sa dapit sa suko-sukoan mga kaigsunan, sa tanan nga mga Santiago family, o sa tanan nga mga Aguilar family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Domingo family, o mga Tubo family mga kaigsunan, may buntag kanyong tanan diha sa dapit sa Nasindan, sa tanan nga Machurica family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Limbaga family, sa pamilya ni Sister Celia Chorica Igsoon, naglanog-lanog ang FM radio diya sa Atbang Maigsoon diya sa dapit sa Datawan mga pinangga. May buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Nagbaan, o diya sa dapit sa Kanghatap mga kaigsunan, diya sa Kabugan mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Junol Anaid mga kaigsunan, sa tanan nga mga Tanaid family diya sa dapit sa Kabugan, diya sa dapit sa Kanghatap Igsoon. Sa pamilya mga Doria family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Ronnie Doria, o sa mga Kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Boboy Kasal. Mauni mo ang ikaduhang request Ma'am Norberta Yutratsi, singgit o niya ang ikatulo is daigonda. Salamat sa Ginoo, ang tanan mga kaigsunan pwedeng maka-request o awit makalangit samtang nagpadayon ang atong mga greetings o mga pangumusta dinhi sa atong mga kahigalaan nga kanunay nagasunod sa atong programa dinhi sa Shine FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog sa inyohang mga dughang. May buntag sa tanan nga mga Katubig family mga kaigsunan po sa Ginoo, sa pamilya ni Brother
Roder Katubig mga kaigsunan sa tanan nga mga Tulabing family, sa tanan nga mga Malgi family, sa mga Uyang Gurin family, o sa tanan nga mga Buagas family diha sa Tapit sa Kangatap mga kaigsunan, o sa mga Tanaid family, o sa tanan nga mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Dong Ros Villa Cantol, o sa tanan nga mga Baldado family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Indoy, o sa tanan nga mga Badoy family mga kaigsunan, kos Ginoo may buntag kanimo diha Dong Ernesto Badoy, o sa pamilya ni Dong Artemio Badoy mga kaigsunan, o sa mga Overa family. May buntag kanimo diha Dong Roger Overa. Kumusta man ang anyong kinabuhi sa Tapit sa Kanhatap. May buntag ka natong tanan mga kaigsunan, labi na dinhi sa Namunbon. May buntag kanimo diha Gauroni Robiti mga kaigsunan, sa imong tibuok nga pamilya. O sa tanan nga mga Kaldo family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Buboy Kaldo, o sa pamilya ni Paring Odoy Kaldo mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Isay Kaldo, o sa pamilya ni Paring Ezekiel Kaldo mga kaigsunan, o sa pamilya ni Jerome Kaldo mga pinangga. Sa pamilya sa mga Kalunsag family mga kaigsunan, kos Ginoo, sa pamilya ni Fredo Kalunsag, o sa tanan nga mga Villares family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Uyang Gurin family, o mga Filomeno family maigsoon. Magpalapat ko anik ko tigo igsoon. May buntag kanimo diha Paring Lito mga kaigsunan, mas marifi nga kanunay gyud nga nagasunod sa ato nga programa. O sa imo ang mga anak si Sister Marilyn, o si Pastora Cirilyn, Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jotam, o sa inyong mga apon ninyo Paring Lito nga si Ian, si Yana, si Janho, o si Hope, si Janho, o si Inday, si Pia Fit, Insoy, o sa tanan nga mga Insoy diha sa Tapi sa Nambonbon mga binigay. Sa tanan nga mga Karambang Will family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan diha, o sa tanan nga mga Kalimot family, o sa tanan nga mga Landisa family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Loquinho family, sa tanan nga mga Martin, may buntag kanyang tanan, sa tanan nga mga Mercado family, sa tanan nga mga Istoconing family, sa mga Galaban family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Lopez family mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan diha, o sa pamilya ni Dong Ansing Mercado, may buntag kanimo diha Dong Ansing, Dong Sanrito Mercado, sa tanan nga mga Kalimot family, may buntag kanyang tanan diha, o sa tanan nga mga Artinia family diya sa Dapit sa Lower Balok Quezon. Sa pamilya ni Nung Centro Artinia mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Marlon Artinia, o sa tanan nga mga Violeta family, o sa tanan nga mga Landisa family, may buntag kanimo diha brother Artemio Landisa mga kaigsunan, o ni Sister Silly Landisa, o sa tanan nga mga Kistasyon family, Pastora Rinrin Kistasyon, o sa tanan nga mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Timpi Adlawon, sa pamilya ni Dong Rico Adlawon, sa pamilya ni Dong Tony Adlawon. May buntag diri dapit sa Upper mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Talon family, sa pamilya ni Dong Day TV Talon mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Dading Kabanan ng Mokrit Kabanan, o sa pamilya ni Sister Lita Robiti mga kaigsunan, may buntag kanimo diya Sister Lita, o sa pamilya ni Brother Janjan, Sister Salsi, o sa inyong duha ka mga anak diya sa Namunbon. May buntag kanyang tanan diya sa pamilya ni Brother Juan, brother ni Sister Robiti mga kaigsunan, o sa inyong mga anak. May buntag sa kanimo diha nung Iboy Robiti mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Robiti family diya sa Namunbon mga kaigsunan, nga kanunay nagdanog-lanog ang FM radio diya sa inyong mga dughan. May buntag diri mga kaigsunan sa dool nga area mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Elisa Amante, sa kinabuhi ni Sister Roxanne, Sister Ria Amante mga kaigsunan, sa kinabuhi o pamilya ni Dong Otto Amante, o sa pamilya ni Sister Angging o ni Dong Rico. May buntag kanino nga tanan. May buntag kanimo diha Brother Junior Silva, sa pamilya sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa pamilya ni na Tingting Silva, o sa pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato Mans Raquel. Naglantaw ang inyong anak na si Sister Rhea Love Silva, ni ining atong programa gikan sa Lapu-Lapu, Cebu City. May buntag kanimo diha Exodima Silva mga kaigsunan, may buntag kaninyong tanan diha sa pamilya ni Dong Joseph diha silingan ni Dong Johnny diha sa Upper Balok mga kaigsunan.
sa pamilya sa mga Boldado family nung bonding nung earning may buntag kanimo diha dong earning. May buntag usab sa mga Santiago family diha sa Dapit sa Tatad mga kaigsunan. May buntag kanimo diha nung Baduring o sa pamilya ni Dong Giovanni family mga kaigsunan mo ni ikatulo ni mong request Ma'am Norberta Yutransi from Bulo Pindoy Negros Oriental. May buntag usab sa tanan nga taga-Tatad mga kaigsunan sa mga Baldonado family mga kaigsunan. Sa pamilya ni Nong Herme Baldonado kanunay yun nagwa si Pastor Rezi Baldonado from Pasay Negros Oriental. May buntag kanimo diha Nong Herme sa imuhang pamilya ni Dong Roy o sa tanan nga taga nagtuwan mga kaigsunan sa mga Pansito family mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Body, Dong John Pansito o sa pamilya sa mga Bayad family sa pamilya ni Brother Comer, Sister Alma Mabilo o sa inyong duha ka mga anak si Dong Alcin, si Dong Alfred. May buntag kanyong tanan diha sa Dapit sa nagtuwan. Sa pamilya usab ni Brother Elmer, Sister Cristina, may buntag kanyong tanan diha sa Dapit sa Punglo o sa pamilya usab ni Brother Julie, Sister Percy, Brother Jover, Brother Hiner Silva, ni Sister Renami Silva, maibuntag kanyang tanan. Maibuntag sa tanan nga mga Samani family, sa tanan nga mga sakop ni Brother Jojo Samani, maibuntag kanyang tanan diha. O sa tanan nga mga Malyosa family mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Soylo Malyosa o sa inyo ang tibuok Panimalahi. O sa tanan nga mga Bastona family mga kaigsunan sa pamilya ni Pare adyon ni Dong Ritsaw Exon ni Dailisa Exon may buntag kanyang tanan diha. Sa tanan nga mga Lasola family sa pamilya ni Dong Alex Lasola ng Maming may buntag kanyang nga tanan Exon. May buntag sa tanan nga mga taga mga Lasola Maigsoon sa pamilya ni Dong Dani Lasola Maigsoon naglanong-lanong ang FM radio gigamitan ko ni og trompa. Grabe kayo Maigsoon. Unang kusog kay sipa kayo ang FM radio diya sa Punglo Magkaigsunan. Bisan pa man sa tanan nga mga Balingit family Magkaigsunan nag-watch man ko usa ka nag-applido og Balingit Maigsoon from Maynila to Magkaigsunan tingali mga relatives to ni nung Jimmy nung nang Maria Balingit. May buntag sa tanan nga mga Palungan family mga kaigsunan, may buntag kanimo diha Dong Romy, may buntag sa abnang pamilya ni Dong Bibi, pagka sa kinabuhi ni Dong Amay, Dong Amy, may buntag. O sa tanan nga mga Siray family, Dong Johnny Siray, may buntag kanimo diha Dong Johnny, pamilya ni Dong Bugoy Lasola mga kaigsunan sa pamilya sa mga Andaya family, Brother Tinas Andaya, Sister Renren Selva Andaya o sa inyong mga anak. May buntag kanyo mga tanan. O sa tanan nga mga magtutudlo gikan sa elementary, gikan sa kindergarten hangtod sa grade 12, may buntag kaninyong tanan diya sir ma'am sa inyo ang pagkamadasigon sa pagmakugihon sa pagtudlo sa mga kapatid. May buntag ko sa kanimo diha Dong Alin Adlaw mabang sa imo nga pamilya sa pamilya ni Dong Sani Daisili Daisali mga kaigsunan Ampante, may buntag kanyo mga tanan. Sa tanan nga mga Ibanez family, mga Kabanag family diha sa Dapit sa Nagwa, may buntag kanyong tanan diha sa Dapit sa Nagwa. O sa pamilya ni Dong RJ Azero mga kaigsunan, may buntag kanimo diha Dong RJ. O sa tanan nga mga Ramirez family diha sa Punglo mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Karabangwel family, may buntag kanyong tanan. Bisan pa man sa tanan mga Pablo family mga kaigsunan kung sino. Sa pamilya ni Nong Ilmi ng Emilia Pablo mga kaigsunan, may buntag kanyong tanan diha. O sa pamilya ni Dong Floyd, o sa pamilya usab ni Dong Kaloy mga kaigsunan, mga Aguilar family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Aguilar family din sa Punglo og Dapit sa nagtuan mga Binaga, mga Aguilar family. May buntag sa tanan mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Nilo Palomar mga kaigsunan Daili, may buntag kanyong tanan diha. O sa pamilya ni Dong Lando Ardinya mga kaigsunan Dayjoy, o sa inyo ang mga anak, mga Pinalayi, Apo o Pagkumangko. Sa tanan ng mga Deacons family mga kaigsunan, may buntag kanyong tanan diha. Ilabi na sa mga Tano family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Sister Sharia Tano mga kaigsunan, ang ilang mga kapikas kinabuhi nagapanarbaho kayo sa Sikihor. Sa kinabuhi nilang Dong Bakbak, Dong Jib mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Mariano Yang Gurim na tuar karon sa Sikihor, may buntag kanyong tanan. Sa pamilya ni Brother Lito
Carlito Tano Senior makaigsunan, Sister Elnas Tano makaigsunan, mahimuntag kanyang tanan diya sa mga Tano family, o sa mga Ilhig family makaigsunan, Sister Elaria Ilhig, o sa tanan nimong mga abo umagad binalay o pag-umagot. May buntag kanimo diha paring Joel, Mats, Gigi, Tano magaigsunan, o sa tulong ninyo ka mga anak, may buntag kanyong tanan diha. Paring Erning magaigsunan, ni pauli man dahil si paring Erning from Bohol magaigsunan, may buntag kanimo diha paring Erning Paromar, o Mats Aiza, o sa pamilya ni Doc Timboy Filomeno, o sa pamilya ni Brother Joseph Topo magaigsunan, Sister Ching Ching. May buntag kanyong tanan diha sa pamilya ni Brother John Ricky Badoy. May buntag kanimo diha Brother John Ricky, o sa pamilya ni Dong Naldo Pablo Igsoon day Aurora. May buntag kanyong tanan diha sa pamilya ni Dong Jo Marie Badoy. May buntag kanimo diha Dong Jo, o sa pamilya ni Paring Rizao Mansipang Magigsunan Pos Ginoo, Tuko Igsoon. May buntag usab sa pamilya sa mga Ilyama family. May buntag kanimo diha nung inog ng ili, o sa inyong mga anak, mga binalay apo, o mga pag-umangkon. May buntag usab kanimo sa mga Laporte family, Dong Rogelio Day Luti. May buntag kaninyong tanan diha sa inyong mga anak, pamilya ni Dong Romin, pamilya ni Day Rowena, o sa pamilya ni Dong Rodelio, o sa kinabuhi ni Dong John Lacorte mga binangga. Sa tanan nga mga Lebrando family, may buntag kanimo diha paring Arman Lebrando Mexoon Mats Parang, o sa inyong mga anak, o sa inyong mga binalay abong mga pagkumangkon, bisan pa man sa pamilya ni Dong Primo Dailor na, may buntag kanyong tanan diha sa David Sampuglo, o sa tanan sa pamilya ni Brother Amay, o sa uban pang magkatawhan diha mga kaigsunan, may buntag kanyong tanan nga wala na ko na mention, ayaw lang gid mo kagol mo maningkamot nang gid mikutob sa among mahimong aron matumbaya ang tanan. Salamat sa Ginoo ato kini nga sirhan diha sa mga pag-ampo uban ang pagpasalamat sa buhay nato nga Dios nga ang Ginoo nagsustain kanato sa puso kalingon nga iyang gipasinati aron kita makatuman sa bulo ato nga gisanon sa Ginoo sa matagusan nato kamagkinabuhi labaw sa tanan niining matahong ug maanindot nga kabuntagon nga gihatag sa matagusan kanato ka mga kinabuhi. Wow. Ang atong oras karon mga kaigsunan 4 minutes more mag alas 7 sa kabuntagon. May buntag may pagpapaho, may pagsikay-sikay, may pagpangapi mga kaigsunan dinis kabukiran tong saglit ang ato ang panahon. Medyo bugnaw man ang panahon. May nungdan mabugnaw no sa mga tong kasing-kasing una-una labo sa tanan. Kung dunay presensya sa Ginoo, mabugnaw kanunay ang atong kinabuhi. Wow. Dalay ko na Ginoo atong kining sirhan niya sa mga pag-ampo pagpasalamat labing kamanan o silipahon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pakiguban o pagbantay ka namo ilabi na sa among station manager Pastor Gideon Canilario, o ba ni Pastor Russell o Dios, o ba silang duha ka mga anak sa among general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasahol o ni Ma'am Aisa Makasahol, o sa tanan nilang mga anak o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM na sa maong dapit sa gihulngan Lord, ikaw mga panalangin mga protection sa matagusan nila ka makinabuhi. Isa pa man sa akong asawa karon nga tuwa karon sa Makati City o Dios sa ilang nga kompleto sa mga requirements ni mga adlaw amahan ikaw mga panalangin magauban magabantay abuni sa ilang sa imong family ug abtingi ang ilang kinabuhi amahan. Salamat o Dios sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live o sa tanan nga nagapaambit niini o nagasir niini gikan sa Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa laing mga nasod o Dios sa tanan nga mga OFW nga tuwa karon sa nagkalaing-laing mga nasod Lord, sa tanan nga mga estudyante, sa tanan nga mga negosyante, sa tanan nga adunay panginabuhian sa ilang mga pangnegosyo sa kinan nga imong gipiyal kanila. Ikaw o Dios maghatag og daghang customer pa sa ilang mga paninda amahan. Salamat o Dios sa tanan nga nagapanarbaho sa construction sa mga opisina, sa tanan nga nagatudlo mga magtutudlo mga maestro o sa tanan nga mga militar o sa tanang mga kapulisan o sa tanan nga adunay katungdanan labaw sa tanan sa among presidente sa Pilipinas o Dios. Iyahaw Dios ang iyang una-una kasing-kasing sa labutan, ilabi na sa tanan nga mga senador, mga gobernador, mga congressman o sa tanan nga mga mayor o sa tanan nga mga konselis o mga barangay captain sa nagkalaing-laing mga barangay sa tibok Pilipinas. Salamat o Dios, iyahi ang matagusa, ilabi na o Dios ang among makinabuhi kanunay kining mahao gikan sa imuhang pagkamaayo amahan. Salamat o Dios, dungog o himaya nga nalangit kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus, pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o amen.
Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban sa samang tagna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta upang kagabion, upang kadlawon, sa samang tagna, sa samang oras, sa alas 10 sa kabuntagon. Na atong programa, ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tirong kahayag sa akong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105, sa kisabak nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios, nga mao ang mensahe sa Dios pinagi sa balaan nga kasulatan. Salamat sa Ginoo. Manamilit ang inyong ubos nga alagad, niningtag na ugdapit sa kabuntagon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaol Magkagsuonan, ani ana ang inyong ubos nga alagad, ang inyong ubos nga sulugon, ubos nga higala sa kanginan, ubos nga higala sa media, sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing sa tibok kalibutan. Ang inyong ubos nga alagad, Pastor Sapri Candelario, manamilit sa pag-ingon, ang grasya sa Dios o ang pag-ikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan, gigan na ng orasaha, alas 7 untok sa kabuntagon, magauban ang Dios kanato ug ambingan ta sa Ginoo sa iyang pagkamaayo kanunay. Ay buta ka nato tanan, may pagsigay-sigay, may pagpamahaw, maayong pagpamahaw.